dito sa gawas sa naso sa tanang mga namati na to dere sa to ang pagsibya karon dere sa Bisdak Radio. So welcome sa to ang tulumanon dere ang special kay ni mga brothers and sisters gumikan kay ang ato ang programa karon continuation kini siya sa kuan kining naputol last Tuesday usa ka religious debate mga brothers and sisters di kita yung naputol sumpay ni siya sa gi pahayag kung atong topic kani adto kung atong Martes is pamatud-an ni Brother Paul Alima nga ang Roman Catholic mao'y tinukod ni Kristo. So karong nasang adlaw ang karong gabi una si Pastor Claro Magallanes sa sab ang mo kuan ang mo pamatuod nga ang Bible Baptist in general na lang gini nila Baptist gyud tanan nga kuan tanan nga part sa Baptist Bible Baptist Missionary Baptist or Evangelical or bisag unsa nga Baptist kuan ya iya pamatud-an nga mao'y tinukod ni Kristo. Okay? So karon di karon sa atong studio mga brothers and sisters si Brother Paul Alima yung sub si Brother si Pastor Claro Magallanes. Pero sa dili pa nato sugdan mga brothers and sisters so adto sa tag mga pagampo nga pag panguluhan ni Brother Paul Alima. Okay, mayong gabi ika natong tanan sa tanan nato nga mga nagtan-aw sa atong programa sa di pata magsugod mangayo sa ta sa Ginoo og hinabang sa pag-ampo. Sa mga Katoliko pwede tang manguro sa dili pod Katoliko ato pod Espiritu ang ilang tinuuhan. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak og sa Espiritu Santo. Amen. Ginoo, salamat sa imong kaayo, takos kang daigon og himayaon. Ikaw ang tag-iya sa among kinabuhi. Ikaw ang tag-iya sa tanang butang nga among napahimuslan Ginoo. Salamat sa imong gasa nimo sa pagpili nga gihatag nimo kanamo diin kami makapili sa pagdapig sa kamatuoran sa pagdawat niini. Ikaw ang tinubdan Ginoo sa kaalam. Salamat sa kaalam nga imong ipaambit kanamo nga mo kining gamiton sa maayong paagi labi na sa pagtabang sa mga tao nga makasabot sila sa imong kabubuton o puy-an nila ang imong pagtulunan ilabi na sa ebanghelyo nga imong gibilin kanamo nga mokin ang among gamay sa pagpangalagad kanimo sa among kinabuhi. Kining among diskusyon karong Ginoo amo kining gihalad kanimo wala kami mahimo sa among kogalingon. Hinaot Ginoo ang kamatuoran mo imo hari ug kami sa tumang pagpaubos mudawat kami sa kamatuoran aron masubay namo ang dalan sa matuod nimo nga pagtulunan. Kining tanan namo mga pag-ampo amo kining gipasalamatan sa among Ginoong Hesukristo manluluwas namo manunubos uban sa panag-ambit sa Espiritu Santo Diyos nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Okay, daghang salamat Brother Paul Alima sa atong opening prayer mga brothers and sisters. So karon sa dili pa nato sila pastoryahon ato sang ihatag sa to ang moderator nga si Kuya Jay. So may gabi ka nato tanan mga kabisaka brothers and sisters in Christ. So karon amo kay ikaduhang paglantugi at ya lawma na eh. Paglantugi. So atong tema or proposition na magyapon ha. So sa bag-o pa sa karon pa gyud nga naka-witness nila so man itong proposition or tema nga pamatud-an nga ang Baptist Church mao ang matuod nga iglesia nga gitukod ni Kristo. So sumuna ko pamatud-an ni Pastor Claro Magallanes nga ang Baptist Church mao ang matuod nga iglesia nga gitukod ni Kristo sumala sa Biblia o ubang mga referensya. So aduna tayo mga regulasyon na sa atong lantugi nga karong gabi una. Una, aduna ay 20 minutos si Pastor Claro Magallanes sa Baptist Church sa pagbaruga sa iyang habig. No, nya sundan kanig 15 minutos nga pangutana
og tapuson sa 10 minutos nga summary sa matag habig din ang katapusan nga muhatag sa summary mao ang affirmative side nga mao si Pastor Magallanes. So ikaduha, ang mga panguna na iba sila lamang sa tema. So, ang mga panguna na mga kabisak o mga brothers and sisters in Christ, ang panguna na base lamang sa true church. Kung naagani mga panguna na nga sukwahi or nitipas lang nga gamay, so ato lang nang kunay may objection, ato lang nang tugutan aron pod nga dili masumpayan, kay kung masumpayan wanto na punta mo tipas sa tag laing dalan. So ana lang natong patakaran, ha, ayo lang mo pang kuwal kayo, pang luod kayo, ha, kay focus lang ta. No, ikatulo. Oh, dili mulapas usa ka minuto ang mga pangutana og tubag. So kinahanglan ang pangutana usa ka minuto, ang tubag usa pod ka minuto. So kinalasan na maka-object dayon ngadto sa moderator ang matag habig. No, ang objection nato dili lang ingon ngadto sa pangutana kundi ngadto sa iyang pagbarog. No, kung sa iyang pagbarog, lahi na po niyang gibarugan, dili na po ang tinuod ka iglesia, kung na yung objection, so mas maayo, parang atong mabalik siya sa dalan. No, so mao ka na ang kanang habig, no, maka-object dayon sa moderator, ang matag-habig kung doon ay paglapas sa reglasyon ng aning atong panaglulugtugi karon. Okay, so ato ipaibalo mga brothers and sisters, live kita karon sa Facebook sa Bisdak Radio group page. Ingon sab live puta karon sa Bisdak Radio app. So i-search lang ninyo sa Android ang Bisdak Radio. So pwede niyo i-download. Then live puta karon sa YouTube, mas clear dito sa YouTube mga brothers and sisters. So ato mo sa YouTube, kung i-search na ninyo sa YouTube sa channel na mo, ang Bisdak Radio Live. So pwede mo maka-view dito sa YouTube mga brothers and sisters. Okay, so atong tagaan sa mga greetings ato ang mga duha kadibatidor mga brothers and sisters. So atong unahon si ang affirmative nasa, si Brad, kung si Pastor Claro Magallanes. Okay, Pastor? Okay, daghang salamat Brother Irwin. O maayong gabi istanan. Bisan naman sa akong butan nga katbang karon sa among paglantugi mahitungod sa kamaturan Purple Lima o atong gwapo nga moderator. Salamat kay Pastora. Ug kini nga among tinguha karon, no, is only to share the truth, no. Kamu nalay magigo kun unsa gyud ang kabugaton sa kamaturan. So mo na nga pasalamat ko ka Brother Erwin nga giimbitar ko niya dinhi aron lang sa pag hisgot nining mga butanga labi na gyud sa tinuod nga iglesia o daghang kayo salamat. Nang gabi ista na. Okay, ang ato ang negative food mga brothers and sisters, ang negative nga habig si Brother Paul Alema. Okay, daghang salamat no sa kahigayunan nga makadebate po ng atong usa sa recognize na akong buutan na pastor o isa po sa bago na akong higala. Nga. Dayon sa tanan nato nga mga nagtanaw, good evening kaninyong tanan sa mga Katoliko. Mayong gabi e kini ang kahigayunan nato nga mapalagman nato atong pagtuo sa mga Baptist usab. Mayong gabi e da kaninyo sa inyong pagpaminaw o sa atong moderator Brother GR o sa kang Brother Irwin sa atong moderator. So welcome kamong tanan ini mong debate o akong katungdanan karong kagabion ang pagsupak sa ipabarog nga proposition ni Pastor Claro Magallanes. So welcome o observe sa mong debate. Okay, daghang salamat Brother Paul. So ato sa diyang i-welcome atong nakakaroon rin atong bisita dere sa station si Brother Ray Fuentes. Di po siya nato karon og si Brother RB Magaway. So welcome yung tanan niya sa mga viewers na to. Di na po ma-up-tuog basa-basa ni. Kaya aron magsugod na sila. So welcome yung tanan ang review ka na to sa to ang Facebook Live.
ingon sab sa ato ang YouTube. Okay? So ready na tatanan. Okay, sige. Brother Irwin, kanang atlay kay bahalo sa tanang mga listeners na pag sa tanang sa ato lang ipaibaw sa tanang mga listeners ug mga viewers nga kini siya friendly religious debate ani siya. So kung sa ato lang no dapat ato lang paminawon ang mataga happy kunya kita ra poy muhukom no asa ang kamatuoran ni adto. No ana lang gid ato mga kwan mga brothers and sisters in Christ friendly lagud ni ato. Walay kanang sagol ga lain ba. Total mahibawan man to kung asa ang kamatuoran o kinsay tinuod ang tinukod ni Kristo nga iglesia. So busa, maminaw lang ta o ato pong irespeto sa tagsa-tagsa ka baruganan sa matag habig. At isa, malipay pong Ginoo na to ba? Ha? Okay, okay, so karong after sa ilahang debate, okay ra ba ninyo, Brad o Pastor, nga doon ay open okay forum, makapangutana? Pangutana sa diri sa chat box baka dire or sa personal basic si Brother Ray doon na po siya mga pangutana baro ni Kuan ana. Okay ra ninyo? Okay, okay. Kasi kuan na to open forum ni kahuman mga brothers and sisters, so ipahayag na ninyo inyuhang mga pangutana question diha sa kuan dinha sa asa mo karon kay para na to mapatinaw pud na to basi doon ay ginibugan ba. Okay, so sugdan na to Pastor. Okay, so ang mapabaro karon una 20 minutos si Pastor Claro Magallanes sa Bible Baptist. Okay, daghang salamat Brother Erwin o sa ato moderator o sa ato mga bisita o sa mga tinagatanaw karon sa nagapaminaw mayang gabi sa tanan. So mo ni among ikaduhang debate ni sa akong katbang si Brother Paul o kini mao ang pagpamatuod labi na sa akong side. Sa ang Baptist Church mo'y gitukod nga simbahan sa Ginoo sumala sa Biblia o mga referensya. Akong sugdan nga ang Baptist Church mao ang tinukod ni Kristo Jesus sumala sa Biblia. Ang pag-ila sa usa ka institution mao ang pagsuta sa gitawag og constitution and bylaws. Sa mampaagi usab ang katukuran gitawag og iglesia sa atong Ginoo mahibaw-an na pinaagi sa iyang articles of faith and practices. Ang lintungan ay sa kamatuoran sa iglesia gitukod sa atong Ginoo mao ang una sa tanan kalambigitan sa Espiritu Santo. Mahinungdanon kaayo ni kay ang Espiritu Santo mao man ang garantiya ang simbahan anaa sa relasyon ni Kristo Jesus ug pinaagi sa pagbalaan sa Espiritu Santo ang atong pagsimba madawat sa Dios. Maingon nga ang lawas patay kubulag sa Espiritu matud pa ni James sa 2:26. Maingon mo sab ang iglesia nga bulag sa Espiritu Santo patay matud pa diha sa Romans 8:9. Matod ba dinhi, but ye are not in the flesh, but in the spirit. If so be that the spirit of God dwell in you. Now, if any man have not the spirit of Christ, he is none of his. So, ang Espiritu Santo, mao gayud ang nakaingon diha sa maong iglesia na siya buhi gayud og nakaingon sa iyang pagka-iglesia. Ug diha usab sa Romans 5:16 nagingon si Apostol Pablo that I should be the minister of Jesus Christ to the Gentiles ministering the gospel of God that the offering of the Gentiles might be acceptable being sanctified by the Holy Ghost. So ang atong pagsimba mahimo lamang madawat sa Dios gumikan sa Espiritu Santo nga anaa diha sulod sa iglesia. O kano sa man madawat ang Espiritu Santo? Matud pa sa mga buhat 10:43-48. Atong mabasa diha nga samtang nagawali si Apostol Pedro mahitungod kang Kristo Jesus, ang Espiritu Santo mikunsad ngadto kanila. Og nakita kini ni Apostol Pedro
nga ang mga katawhan na nagpanulti og mga pinulugan. So makapailhanan nga ang Espiritu Santo mikunsad kanila o sila dayon iyang gibautismuhan. So ang Espiritu Santo na dawat diay sa dihang misalig kita sa atong Ginoong Hesukristo. Ato siyang gidawat ingon nga atong Diyos og manluluwas. Matod pa sa Ephesians chapter 1 and verse 13, matod pa ni Apostol Pablo, in whom ye also trusted, after that ye heard the word of truth, the gospel of your salvation, in whom after that ye believed, ye were sealed with that Holy Spirit of promise. Sa diha daw nga misalig ta, sa panahon, sa punto, nga misalig kita sa atong Ginoong Hesukristo, ngao ang mensahe diha sa mayong balita, ang Espiritu Santo nagasilyo or nagatimbre kanato. Ang nagatuo kang Kristo Jesus kun ang luwas or naluwas ang nagatuo kang Kristo Jesus. Mr. Moderator, objection, violation sa rules of debate number 4 nga diha lang kita sa atong topic mistake no. Ang atong topic sumala sa gipirmahan pamatud-an niya nga ang Baptist Church. Mao'ng matuod nga iglesia ang gitukod ni Kristo. So mao nang iyang pabarogon. Nahibuhon ko nga wa man siya nagpabarog, mura man siya nagwali. Mr. Moderator, paki-roll ang atong role sa debate. Pwede ko maka-istorya, Mr. Moderator. Sa atong wala kita is walang kanang focus na sa kining sa tinuod nga ang Baptist Church mo'y tinukod ni Kristo. At least masabtan po na to. Mr. Moderator, ang akong gipahayag din ni sumala sa Biblia, akong gipahayag din ni ang mga timailhan diha sa Biblia sa pagka-iglesia sa Ginoo. So ang usa sa pinakalintungan ay gayon ang Espiritu Santo nga naa diha sa iglesia mao nay timailhan. Mao nay akong gipresenta. Mr. Moderator, dili na may topic ang Espiritu Santo may timailhan. Ang ato din eh. Bali ang timailhan diha sa pagka-iglesia. Oh, wala. Lisod man kayo kung dili ta maghisgot pud sa Biblia kay sumala sa tima, sumala man sa Biblia. Wala tay problema nang imong ipangbasa, wala ko question ni ana. Wala dili na maoy subject matter sa atong debate. Wa mo kay sopag anang giingon nimo nga so, gawas ana Holy Spirit. Pastor, na kaya lain nga at least maklaro na to. Nagtanghan pa, okay. Maklaro to. So proceed lang ta sa lain. Proceed ta sa lain. Okay, ilhanan. Ilhan. Okay, so mo ni ang ilhanan mga kaigsunan diha sa pagka-iglesia sa Ginoo. Dayon ang usa sa ilhanan diha sa iglesia mao kining pagdumala sa iglesia. Ang pagdumala sa iglesia matud pa a congregational. Congregational. So, bali, walay labaw-labaw, walay gitawag, dili gitawag og hierarchical. Mababasa na to diha sa buhat 2:26, buhat 6:1-6, buhat 3:1-3, nga ang iglesia mao'y nagbuot, mao'y nagpili, dili lang kay ang pastor. So, usa na sa maong ilhanan diha sa iglesia. O ang laing ilhanan diha sa iglesia, ang iyang kinaiya. Ako aton may nisigutan kaniyan to sa pimerong nga debate kining gitawag og universal church. So mo nay gitudlo ni Apostol Pablo matud pa niya sa unang Korinto 2:12-13 kay usa kay pinaagi sa usa ka espiritu kitang tanan. Mga Hudiyo, mga Kristiyanhon, mga Olipon, mga taong gawas na bautismuhan ngadto sa usa ka lawas. So ang lawas din himo ni ang gitawag og iglesia sa Ginoo matud pa sa Colossians 1:18. So kitang tanan nga mga luwas nganuman kay matud pa sa buhat 2:47 ang mga luwas moy gidugang ngadto sa iglesia. Moy gidugang ngadto sa mga iglesia. So ang mga luwas gibautismuhan sa Espiritu Santo ngadto sa usa ka lawas. O matod pa sa unang Korinto 2:27, matod pa ni Apostol Pablo, kamu, so ang iglesia sa Korinto, wala na nigilabot ang iyang kaugalingon. Kamu mao ang lawas ni Kristo. O kamatag-usa kaninyo bahin ni ini.
Sato pa ang nasakop diha sa universal nga lawas mao ang mga lokal. Mr. Moderator, objection dili ni about sa subject matter about sa universal body. Ang klaro ang atong profession specific resolve that the Baptist Church is the true church founded by Christ according to the Bible and references. So, Mr. Moderator, mo-object ko nga sa iyang 7 minutes nga constructive speech, wag yun siyang gilitok nga Baptist Church tinukod ni Kristo. So, sayang ang iyang remaining nga 13 minutes kundi ni mo siya i-ruling pabalikon siya sa topic so, para makapabarong siya sa kayong proposition. Objection sa akong nga ganina kay nangihimangod ko niya. Karon, ang gipamati pag-ayo nga wala pa ka maabot sa pinakapunto nga ang Baptist Church maoy tinuod nga iglesia nga tinukod ni Kristo imo pang giapil dagkapagaga giapil ba about sa mga iglesia so karon mas maayo tingali pastor mas mo focus ta well anyway kanang wala naman na magmatter good kanang murag para dili naman iyon kayo ka sense na siya nga to kanang mahubog dag nonsense siya kay dapat kato ta very specific lang ta no sa detalye nganong nahimong ngano ang Baptist Church mao ang matuod nga iglesia so ana lang ta focus at least masabtan po sa tanan okay salamat Mr. Moderator kato ako lang gihanay o sa ang pundasyon okay so sunod so, na karon ani na ta karon okay ani na ta karon so mo na ni akong ebidensya ganina ebidensya to sa kasulatan karon adto na punta sa ebidensya sa mga referensya. So, mo to ang yan ay nga kadtong nga mga makita nato ang mga ilhanan sa iglesia o katong susihon karon sumala sa referensya kun Baptist Church nakapasarba dinhi. Now, atong basahon dinhi akong ihatag kaninyo kining unang nga ebidensya dinhi sa Billits Union City Baptist. So naa diri ang ilang website www.unioncitybaptist.org.billits. Matod pa niya, a New Testament Church of the Lord Jesus is an autonomous local congregation of baptized believers. Dayon, matod pa niya sa ikaduhang paragraph, the New Testament speaks also of the church, the body of Christ, which includes all of the redeemed of all ages, believers from every tribe and tongue and people. Okay, so atong basahon na lang referensya. Dini sa What We Believe, Carmel Baptist Church. So, carmelbaptistchurch.org, What We Believe. A New Testament Church of the Lord Jesus is a local congregation of baptized believers associated by covenant in the faith of the fellowship of the gospel. The New Testament speaks also of the church as the body of Christ, which includes all of the redeemed of all ages, believers from every tribe and tongue and people and nation. So dini usab sa Calvary Baptist Church Billits, mauni ang ilang website. We believe that the church is the people of God rather than a place of worship. We believe the body of Christ is made up of all believers of the church age. That Jesus Christ is the head of the church. And the local churches are the practical expression of the church. So, ano na punta sa Wells? Objection, Mr. Moderator. Ang iyang ipanggamit ng referensya is self-serving sa Baptist ng mga libro. Tapos nag-define about sa church. So, wala makaigo sa topic. Wala pata mag-hiskot gihapon siya og Baptist Church kagitukod sa atong Ginoong Jesucristo. 10 minutes na lang ang remaining time. So, Pastor, ang sakto ang objection sa pagpaminaw na ko karon nimo nga kay bilang usa ka listener sa kuha gusto ko na kung may bawaan nga ngano man ang Baptist Church manay pinaka punto ba ngano ang Baptist Church mao ang matuod nga iglesia nga gitukod ni Kristo. So, kung ako'y maminaw, wala pala ko makuha gyud ang pinaka unod sa imong dapat pamatud-an. So siguro kadaga pastor ato ta sa direkta kay sayang po imong oras no nga wala pa na tumakuha ang pinaka unod sa atong tema karon about true church. So siguro kung napakaya lain nga referensya nga pagpamatuod directly nga ang Baptist Church maoy matuod nga iglesia ni Kristo. So siguro mo diretso tangan ha. Na ako'y mga referensya.
Mr. Moderator, ang ako mag-o di kabalak-an ane, kung ang iyang 20 minutes constructive speech, wala sa ikapabarog, kung sa may bungkagon ako sa 20 minutes. So, dako man yung problema karon, kung wala sa'yo mapabarog, kung sa may bungkagon ako, kinahanglan doon na sa'yo ipabarog, parang akong 20 minutes, doon ako ibungkagon. Sakto, sakto pala siya kay Atwais. At namo siya after 20 minutes, si Brother Paul sa Roman Catholic, namo siya 20 minutes para pagbungkag sa imong baruganan. So karon na dapat ipamatuod ni mo o dapat baruga ni mo nga ang Baptist Church maumatuod nga iglesia. So tingali Pastor, pasensya na, direkta lang ta, at least po ka nang mas mapaminawa na to nga diretso ta sa atong tema karon nga about true church. Okay. So akong gipa matuod dinhi, akong gisay-say dinhi. May tungod ang sa Biblia nga side, may tungod sa iglesia dayon karon na pod sa ebidensya, may tungod sa mga Baptist alang-alang di pug kumuhatag og referensya sa mga Baptist. Muhatag di pug referensya sa mga Baptist. So karon matuta sa lain nga referensya. Ato ta sa laing referensya, may tungod diya sa history, kang Moshim, kini si Moshim, dili ni siya Baptist, matod pa German theologian ni siya, o siya Lutheran. So dili siya Baptist. Now, nagsulat siya og libro. Gani, matod pa, kini siyang tao, 1694. No, to 1755. So karaan na gyud kaayo ni nga tao, no. Dugay na gyud ka initial niya na siya ay libro gisulat gitawag og Institutionis Historiae Ecclesiasticae Antiquae et Recentres or Institute of Ecclesiastical History. So matud pa niya nga diha sa kasaysayan sa dagan sa iglesia sa kasaysayan, ato man to naisigutan kaniadto sa unang debate, nga ang iglesia, nag-usap pa sila kaniadto hangtod nga nasiak sila. So, giuyo naman to nila nga naay pagkasiak sa iglesia sa kinatibukan, karon kinimao ang mga kaiglesiahan nga nasiak bali sa kinatibukan. Og kisa man ni sila. No, na ay grupo dinhi, napoy grupo dinhi. So, ang usa ka grupo sa nisiak, matud pa ni Moshim, ang writer sa maong libro sa church history, The True Origin, na page 167, The True Origin of that sect which acquired the denomination of Anabaptists by their administering anew the rite of baptism to those who came over to their communion and derived that of the Mennonites from the famous men of whom they owe the greatest part of their present felicity is hidden in the depths of antiquity and is of consequence extremely difficult to ascertain. Now, several things appear evident from this quotation. The Anabaptist movement did not begin with the Reformation. So, mao na ang pamatud-an ni Moshim. Matud pa usab ni Moshim, before the rise of Luther and Calvin, there lay concealed in almost all the countries of Europe, particularly in Bohemia, Moravia, Switzerland, and Germany, many persons who adhered tenaciously to the following doctrine which the Waldenses, Wycliffeites, the Hussites had maintained, some in more disguise and others in a more open and public manner, that the kingdom of Christ of the visible church which he established upon earth was an assembly of true real saints. So ang pamatutan din ni Moshim nga doon na nay grupo sa wala pa sila si Luther o si John Calvin katong sa Reformation period nga migawas sa Katoliko. Before na nila, doon na pa. O kini sila gitawag o mga Anabaptist. Mga Anabaptist. So ang mga Anabaptist matod pa, sila mga Baptist nga nagbautismo.
pag-usap. Muna gitawag sila og Anabaptist. O matod pa usab din sa Baptist Protestantism Britannica.com, matod pa niya din, some Baptists believe that there has been an unbroken succession of Baptist churches from the days of John the Baptist and the apostles of Jesus Christ. So, muna nga others trace their origin to the Anabaptist. So, ang maong dagan sa iglesia sa 1st, 2nd, 3rd, 4th, 5th century, 6th, 7th, pag-abot na sa 11th century, dito na nakita nato nga dunay pagkasiak sa iglesia, sa kinatibuk-an nga iglesia. So ang grupo sa usa ka bahin, gitawag sila og mga Anabaptist. So kini nga mga Anabaptist mga kaingsunan, matud pa natawag silang Anabaptist tungod sa Ana is re. Nagbaptize sila pag-usab. Ngano man, doon naman goy nahitabo nga gitawag og wala magkauyon ang mga kasimbahanan kaniadto. Gani, matud pa din sa akong lain nga ebidensya nga kining gitawag og infant baptism nagsugod ni sa 3rd century. Mr. Moderator, out of topic ang doktrina about baptism. Ang atong topic is about the true church. So naay remaining okay, sa 5 minutes. Proceed. Akong gipasabot din ni ang hinungdan sa pagkasiya. So, matod pa din ni sa akong gibasa sa din ni sa si Tertullian sa AD 200 to 206. According to circumstance and disposition and even age of the individual person, it may be better to delay baptism and especially so in the case of little children. Why indeed it is necessary if it be not be a case of necessity that the sponsors to be thrust into danger when they themselves may fail to fulfill their promises by reason of death or when they may be disappointed by the growth of an evil disposition. Indeed, the Lord says, do not forbid them to come to me. So, matod pa din sa lain na pod nga ebidensya sa Does Tertullian Reject Infant Baptism and Title, the first clear reference to infant baptism appears in Tertullian's on Baptism sa AD 200. And there, Tertullian rejects the practice on the grounds that very young children are not yet competent to know Christ and are innocent of culpable sin. The article cites Cyprian and the North African bishops that was some 50 years after the key North African bishop Tertullian rejected it. Now, matod pa rin sa second one paragraph, despite an occasional significant support from the 3rd century, Origen, Cyprian, infant baptism would not become standard practice until the 5th and 6th centuries. So, mauni mga kaigsunan, ang kahimtang karon sa mga kaiglesyahan nga nasugda na, naanang gitawag mga opinions niya nang gitawag infant baptism. 3rd century. So, 1st, 2nd, wala pa na siya. Dito na sir, 3rd century. Dayon, pag-abot na, matod pa sa 6th century, dito na daw nasugdan yun, na-implementar. So, mauni ang hinungdan, nga nung nasiya kay daghang mga kaiglesyahan, wala musugot. Timani nga sumala sa atong gisulti diha sa matupan ni Apostol Pablo, kamo nga taga Corinto, kamo ang lawas ni Kristo. Sa ato pa ang Iglesia sa Corinto, lawas ni Kristo. Iglesia sa Roma, lawas ni Kristo. O matag Iglesia, lawas ni Kristo. O kana sila kinatibuk ang lawas ni Kristo, apan na siya. Pagkasiya ka na mga kaisunan, ang resulta sa usa ka siak, gitawag sila Anabaptist. So sila mga Baptist,
nga nagbautismo wala mo dawat sa gitawag og infant baptism. So mo na mga kaigsunan nga naatay ebidensya sumala sa gisulat atong gipresentar dini ebidensya sa mga baptist, ebidensya sa dili mga baptist og ebidensya pod sa tinuod yun nga nahitabo nga kasaysayan diha sa last 2 minutes sa ato nga mga kaiglesyahan. Kay lagi kining mga iglesia gyud kaniadto nagkausam gini sila. Dito na ni sila nagkabuwag sa dihang nasiak. Unya sa pagkasiak na dito na dayon ang nahitabo duha na kabali ka grupo nga di naga nagadagan ingon nga iglesia, no? So kinsay tinuod ini nila no na nga kini nga na baptist mo na akong gipamatud-an nga maong usa ka grupo nga din nagapadayon hantud pagabot nila sa England, abot sila sa England or dito minigikan sa Europe, ang origin dito mo sa Europe, niabot sila sa England. O pag-abot nila sa England, mga kaigsunan, naabdi ang Amerika, mga nag-migrate sila sa Amerika, o daghan mga kasimbahanan dito, o mga Baptist nga natuko dito. So, atong makita din nga dunay kasaysayan ang mga Baptist. Duna sila'y gitawag o sa ilhanan, nakapasar sila. No? Nakapasar ang mga Baptist nga naman kay ang iglesia matud pa nila ang kinatibuk-an ng mga luwas dayon diha pud sa local kini na na express kini nga iglesia. So klaro kayo nga dunay dagan gikan pa sa pagsugod hangtod nga nagpadulong na dito sa unahan pagkasiyak so ang mga Baptist kadto sila ang dito sa Pikas. Samtang diri sa Pikas mo tong grupo ni Brother Paul. Daghang salamat ug maayong bisitahan. Okay, salamat Pastor Magallanes. So aray na punta sa ato ang kuan karon. Nakaisulti kanang moderator. Kadto so atong sundan no. Dito ta sa 15 minutos ga pangutana, so right after sa pangutana si Brother Paul na pod. So sa iyang habig. So, proceed ta sa pangutana. 15 minutes. 20 minutes. Question na nila. 15. So, 15. Tanya. Sige, 15 minutes. Mag-set sa kong 15. Dili, 20. Okay. Pila ng 15? 5 minutes. Pila ng 15? Pila ni ka seconds? 20 kay 900? 900 ano? 900 minutes. 900, okay. Sige, arita sa question and answer ng 15 minutos. Nga pagpangutan na ni Brother Paul. Okay, sige Brother Paul, go ahead. Okay, Pastor Claro, pwede bang basahon ni mag-usab ang proposisyon nga imong gipirmahan? Matud pa nga akong pamatud-an nga ang Baptist Church mao'y simbahan gitukod ni Kristo Jesus sumala sa Biblia o sa mga referensya. So ang pinakalas, pamatud-an ni mo sumala sa referensya. Okay. Nakabay dala diha bisan putos sa lang sa bulad nga nag-ingon nga ang Baptist Church gitukod ni Kristo? Sa ako nang gibasa ganina si Moshim no nagpamatuod siya nga kadtong mga grupo nga lain mao tong mga Anabaptist. So dunay grupo sa mga Baptist nga diin makita na dito sa kasaysayan kay nasiak man ni sila. So ang usa ka grupo mga Baptist. So mao na nga kadto na pamatuod nga Baptist nga simbahan kay nakalinya man mahitungod sa kasaysayan gikan sa pagsugod. Ang akong pagutan na akong usbon, naa ba kay ikapakita nga ebidensya nga nag-ingon nga ang Baptist Church gitukod ni Kristo sumala sa referensya nga imong gidala? Okay, so ato akong basahon ang referensya. Dinis Baptist History Reform Reader. We believe that the Baptists are the original Christians. We did not commence our existence at the Reformation. So, naay mabasa. So, Charles Haddon Spurgeon sa England niya, so mga 16th century.
imo mang gikutlo ang libro ni Mosem ng World History. Sa page 215 sa libro ni Mosem, kinsa man diha ang Church of Christ? Matod pa niya sa Church akong, or Catholic Church? Matod pa niya, matod pa sa akong gibasa, may tungod sa mga Anabaptist. So, matod sa page 167, nga katong dunay mga grupo, gitawag sila mga Anabaptist, nga din sila nagapambautismo niya itong salain nga grupo. Muna nga sila maoy linya sa mga Baptist. Mr. Moderator, ang akong pangutan na klaro, gigamit nimo ang libro ni Mosem, World History by Mosem. Kaya gigamit man nimo ang libro ni Mosem ang pangutana. Sa page 215 sa libro ni Mosem, kinsa man ang giingon diha sa iyang libro nga tinukod ni Kristo, Catholic Church or Baptist Church? Palihog basa. Palihog. Babasa nimo, Brother Paul. Ang ako pangutan na ito baga, kaya ako may nangutan, ayaw ko mandari nga babasa ko. Ang akong pangutan na mauni, kaya gamit ka man sa libro ni Mosem, kana bang paggamit nimo sa libro ni Mosem, pagproiba nimo nga ang Baptist Church sinoko di Kristo o dili? Nagpamatuod lang ni nga dunay mga Baptist diya sa kasaysayan, kaya historian man siya. Sa ato pa, Mr. Moderator, objection. Ako pa nga panahon. Ang akong pangutan na klaro sa libro ni Mosem nga iyang gigamit World History, imo ba nang gigamit aron proibahan ang Baptist Church tinukod ni Kristo o dili? Siyempre mo ni usa sa akong ebidensya nga dunay mga Baptist dito sa panahon sa kasaysayan, historian man ni siya. Mo na nga ang atong makuha lang sa iya ha, ang kasaysayan dili kay miingon ta nga siya moy authority nga kana sila Iglesia sa nagpasabot lang sa dagan sa kasaysayan. Dunay mga Anabaptist nga din nag gitawag sila nga Anabaptist kay wa sila muuyo ni anang gitawag infant baptism. Sumoto na siya ang kinatibukan nga kasimbahanan. Sunod pangutan na, Mr. Pastor Claro. Sa ato pagkanang libro ni Mosem, wa ni mo na gamita aron proibahan nga ang Baptist Church tinukod sa atong Ginoong Jesucristo. So gipaluapan tag pangutan na. Sa libro ni Mosem nga World History, kinsa may iyang giingon na tinukod ni Kristo? Baptist or Catholic Church? Ang akong gibasa din ni Brother Paul, objection, Mr. Moderator, ang akong pangutan na sa libro ni Mosem ba? Kaya man nang gigamit ebidensya, naman po ko'y libro ni Mosem. Ang pangutan na, sa libro ni Mosem nga imong gigamit, imo ba nang gigamit aron proibahan ng Baptist Church at tinukod ni Kristo? Sa page 215 sa libro ni Mosem, kinsa may iyang giingon nga gitukod ni Kristo? Matod pa din sa akong gibasa nga ang si Mosem nagsaysay, historian na siya, Brother Paul, dili siya authority nga din kana mga iglesia. Ang ilang isaysay nga before pa kang Luther o kang Calvin, doon na lay mga Anabaptist nga nag-exist. Mr. Moderator, proceed ko sa next question. Nawa niya matubang ang pangutana. Okay, na, sa first niya. Sige, next question. Sunod na kong pangutana, kini nga libro, nakaila ka ba ini? Church History by Dr. Leslie Hill. Wala ko ka. Wala ka kaila. Kini nga libro ni sa Baptist, Philippine Baptist Theological Seminary. Imo mang gisgutan ron ang Anabaptist, ang pangutana. Moyon ka ba sa Church History sa mga Baptist, page 54? It is correct to think that all Anabaptists were Reformation radicals. O yun ka dili? Kada siya, Philippine setting. Akong gibasa sa England yun, dito sa Europe. Mr. Moderator, objection. Sa atong sabot, ang tanang Baptist, giapil niya. Kining kay Baptist missionary man eh, apil niya sa mga Baptist. General ta, Baptist. Miingon ka man, nga ang Anabaptist, naglito ka man niini, matod sa inyong church history sa mga Baptist, page 54, it is correct to think that all Anabaptists were Reformation radicals. O yun ka, dili? Okay, ako ipasabot ang sana Reformation radicals. Wa, dili ni panahon, Mr. Morito, sa pagpasabot. Ang akong question mo, o yun ba siya? Tupang, kung Reformation radical ba ang Anabaptist? 1 minute akong tupang. Gitawang sila Reformation radicals, gumikan kay ilang gi-reform o radical nga pagka-reform kay supuhay man sa practice. So, mo na, Brother Paul. Sa ato pa, Mr. Pastor Claro, uyon ka nga ang Anabaptist is produkto sa Reformation.
gitawag lang na sila Reform Radicals, pero lahi ang Reformation, Brother Paul. Description na sa mga Anabaptists, daghang mga historian nga sila mga radicals, mga reformist, pero matutpan ni Moshe, nag-exist sila before kang Martin Luther o kang John Calvin. Muna nga, reformist sila before kang Martin Luther o kang John Calvin. Kinsa may ilang gireformahan? Ang katbang simbahan nga di na si Ak. Asa may una, ang reformation o ang ilang gireformahan? Ang maong butang nag sa simpre sa dili pa na sila, pa sila magkasiyak, naghiusa na sila. So pagkasiyakan na nila, maon na to nga ilang grupo sa pikas. Kay ni oyon ka naman nga ang Anabaptist is Reformation Radicals, meaning Protestant sila. Ang pangutana, kanus aman mi-emerge o milutaw ang Baptist Church? Ang Baptist Church, sa gikaingon ko, gikan sa Anabaptist, dayon milutaw na dayon dito sa lain mga nasod, labi na sa England. Kanusa? So, daghang mga istorya na kanusa, labi na kan John Smith sa 17th century, butang tao, sana ni Ana. Then his encyclopedia, Hutchinson Encyclopedia, page 852. Protestantism, one of the main divisions of Christianity, which emerged from the Roman Catholicism at the Reformation period. The chief denominations are Anglican, Episcopalian, Baptist, Lutheran, Methodist, Pentecostals, and Presbyterians. O yun ka ba nga milutaw ang Baptist Church? Misiak siya sa Catholic Church? Kana sumala sa iyang kasaysayan, pero na ako'y kasaysayan nagingon si Moshim nga before ana nila nag-exist na nga Anabaptist, Brother Paul. Sunod nga pangutana. Kanus aman ang early history sa Baptist? Sumala pa sa kasaysayan, kining mga grupo sa iglesia, nagkausa na sila. So pagkasiak, muna nitong gitawag silang Anabaptist. So doon na sila ay sumpay, gumikan, kay gika man sila atong nagkausa na yun na siak, na yung giniusa na rin. So ang Anabaptist, usa sa grupo nga din, diha sa kasaysayan, milungtad sila, gikan yun sa pagsugod. Kay wala may, di ba mahitabo nga, dili sila mahimong membro, bahin ni Anto, gumikan kay gitawag ba sila nga Anabaptist? Sa ato pa, bot ni mong ipalutaw karon nga ang early history sa Baptist nagsugod pa sa first century? Usa sila, mogi na, kay sa ako nang gibasa din, akong ipamatudan, ang ilahanan sa iglesia, nga ang iglesia na... Mr. Moderator, wa ko mangutan ng ilhanan sa iglesia. Ang akong pangutan na kay miingon man siya nga ang Baptist Church sinukod ni Kristo, meaning sa first century existido na sila. Ang pangutan na doon na ka ba ebidensya karon nga dala ng early history sa Baptist Church, first century ang iyang existence? Siyempre, ginakay... Unsa man ang basahon na? So, ato ka nos kaga Brother Paul kay kwento siya. Legitimate ang iyang pangutana ba nga since ingman ka nga first century, no? So ang pangutana ko ni Brother Paul, ningon Brother Paul ngita siya ebidensya since imo magisulti, so karon ipamatuo ni Brother Paul nga unsa imong ebidensya nga man at least maklaro na to ba kay para dili pud kay ta malibog. Kay kung susihon gud nimo diha sa balaang kasulatan, Brother Paul, ang mga kaiglesiahan da ginganlan asa sila dapit, iglesia sa Roma, iglesia sa Thessalonica, iglesia sa Ephesus, iglesia sa Colossus. So mo na yung mga ngalan nila. So sa dagan sa panahon, usa ra gina sila. So pagka siak na, siyempre, usa sila dito. Usa sila dito nga grupo, gitawag ug mga Anabaptist. So, sa logical nga, simple nga logic... Mr. Moderator, objection. Ang ako ang pangutan na klaro, no? Miklaim ka man nga ang Baptist Church sinukod ni Kristo, meaning existido na siya sa first century. Ang akong question, klaro og tinaw og sayon tubagon. Naakabay dalang ebidensya din ha ng Baptist Church existido na sa first century?
sumala sa ang Diyos. So karon ato ga kuadod kung ang imong tubag the same na gyapon. So pwede ta mo proceed sa lain kay very specific man specific question needs nga specific pud answer. Kay kumaingon tag first century na sa Biblia ang reference. Pero at least sa pagutan ni Brother Paul asa ba nga klaro nga detalye nas Biblia asa dapita. So maybe mo proceed tag lain question para dito mo kayo. Mr. Moderator. Dinhi sa World The World Book Encyclopedia, volume 2, page 71. Baptists are members of a large Protestant religious denomination. The early history, the earliest Baptist leader was John Smyth, formed a Baptist church. Nadungog yun mo wala? Dungog. So may akong gibasa. Ang kasaysayan may tungod sa Baptist nga diin si John Smyth. Pero ang Anabaptist, dugay na na-existar sa wapas si John Smyth. Mato din sa akong gibasa, the early history sa Baptist Church, the earliest Baptist leader was John Smyth, formed a Baptist Church. Ang pangutan na maukin eh, kanos ang early history sa Baptist Church? Sumala sa akong gisulti na Bert Paul, sa gisulti ni gisaysay ni Moshim nga before sa ka Martin Luther, before kan John Smyth, before kan John Calvin, doon na yung mga Anabaptist nga nag-existar katuna si Ak nga sa kinatibukan nga mga kasimbahanan. Okay, sunod pangutan na. Dinhi sa libro nga Dictionary of Genealogy, page 47. Baptist in 1611 was founded by John Smyth. This was the origin of the Baptist denomination. Nakadungog ka wala? Sumala sa ang tubag Paul, ang mga Anabaptist nag-existar na before ana nila, before pamanggani kang Martin Luther, before pa kang John Calvin. Sa ato pa i-deny nimo ning dokumento nga di ni tinuod. Na sila ay nakita nga dokumento ay tungod kay John Smyth pero lahi man tong mga Anabaptist nga nag-existar na before ana. So, na nami existence daan before ana. So, asa may imong prueba nga existido na mo? Oh, matod pa kay Moses, ako nang gibasa ganina. Wala ka pa ka prueba, Mr. Pastor. Ayaw ko patuohan ang imong proposisyon nga wala nimo na prove. So asa may imong ebidensya wala gani ka makakutog ebidensya asa man ang imong ebidensya nagingon nga existido na diha ang Baptist Church. Ako naman itong gibasa ba sa page 167 kang Moshe. One minute na lang. Ang author sa Ecclesiastical History nga nagingon nga ang Baptist Church sino ko Kristo. Ang Baptist sila na-existar na before ka Martin Luther o before ka John Calvin. Di ba ni Oyon kalamang gaya na nga ang Baptist Church is Reformation Radical? Oh, ang description. Kini nga Anabaptist, simple, reformist sila, radical sila. Kay naagod ilang kaatba nga din, wala sila mo yun. Gusto nilang i-reform. O radical reformation, gumikan kay lahi man sa pikas. Opposite man kayo ang ilang pagtulunan. Dayon sa akong pagpautan na kanimo sa Hutchinson Encyclopedia ni emerge ang Baptist Church ni reform siya gikan sa Catholic Church. Meaning uyon ka ba nga ang Baptist Church na ulahi na una ang Catholic Church? Sa ako nang ginibar Paul, ang Anabaptist nag-existar na before ana nila. So doon na mga Baptist nag-exist before sa 16th century o before sa 15th century. Okay, time na ta sa itong 15 minutes. Okay, so are na punta sa pamahayag sa negative stand. 20 minutos. 20 minutos nga pamahayag sa negative. Okay, Brad Paul? Okay, sige. Salamat kayo no sa kang Pastor Claro sa iyang 20 minutes nga constructive speech. Naghuwat yun ko makapabarog siya. Moto na balaka ko gayon na sa ikog object kay ugdi ni kapabarog unsa may atong bungkagon sa 20 minutos. So, nahibong ko kang Pastor Claro, nagwali ba siya o nagpabarog? Kaysa iyang 20 minutos, gisayangan niya ang iyang 20 minutos nga iyang kahigayunan unta nga pruibahan nga ang Baptist Church tinukod sa atong Ginoong Hesukristo.
dili man sama sa atong pagpamatuod nga klaro man kayo og tin-aw ang mga dokumento nga atong gigamit. So although mao ni ang mga failure sa Baptist nga side nga di gyud sila makapruiba og solidong ebidensya nga ang Baptist Church tinukod sa atong Ginoong Hesukristo. Iyang gikutlo ang libro ni World History ni Mosem, matong ako sa gipangutana. Kaimo man ang gigamit ng libro ha, naabadiha, nag-ingon nga ang Baptist Church tinukod ni Kristo. Huwag yun si katubag. Huwag naaba. Sa libro ni Mosem, sa iyang World History, sa page 215, atong mabasa. The Catholic Church, the Church of Christ on Earth. The Catholic was universal. The Church was universal or Catholic. So according ni Mosem, nga iyang gigamit ng ebidensya, nga wag yun kaproba sa iyang proposisyon, nga ang Iglesia ni Kristo sa kalibutan, mao ning Catholic Church. Dili day ang Baptist Church ang giproibahan ni Mosem sa dokumento nga iyang gigamit. Motong napalpak siya sa paggamit sa libro ni Mosem kayo dili man day kini mipabor sa proposisyon nga iyang gibarugan. Katong iyang mga gigamit nga mga referensya, one-sided man to kay mga Baptist man ni Otto ang utor. O wala po dito sa iyang gigamit nga referensya ang solidong pruiba nga naghisgot nga ang Baptist Church tinukod sa atong Ginoong Jesucristo. Kaya igo lang to may explain about sa kahimtang sa simbahan. Biblia referensya, wala gyud ka pabarog si Mr. Claro. Mao nang atong klarohon karon. Asa man gyud ning Baptist agsugod? So nagdala ko mga ebidensya dinhi nga moproba kung kanus agyud ni nagsugod. Dili nato isuksok bang atong kaugalingon nga maopinyon nga ipatuko din ato kung Kristo bisan dili. Unsa man ning Baptist? World Book Encyclopedia, volume 2, page 71. Baptists are members of a large Protestant religious denomination. Unsa daw ning Baptist Church? Mga membro kini sa dako nga Protestante nga relihiyosong denominasyon. Protestante di ay kini nga grupo. Kung Protestante kini nga grupo, mi-emerge lang kini sumala sa Hutchinson Encyclopedia. Protestantism, one of the main division of Christianity, which emerged from the Catholicism at the Reformation. Ang pagutan na kanus aman nagsugod ng Reformation period. Kung atong basahon ang libro sa mga Baptist, din sa ilang libro nga Church History. Wa man ay si Mr. Claro na ining libro ha. So ako alin i-share sa iyan para mahibalupod siya. By the time of the Reformation in the 16th century, Anabaptist had come to be a name for everyone or any group that held radically different views to the Christianity of that day. Naabay ni immerse ng lutaw ba nga mga nagtuok ang Kristo? Gusto nila nga i-reform ang baptism. Meaning, kay ilaman gi-reform, nag-una tong pundok nga ilang gireformahan. Kini man ka pwede mag-reform ka nga way pundok na daan nga existido nga nag-exist. Existido na ang Catholic Church. Dayon kining Baptist Church, produkto ni sa mga pundok nga nag-reforma sa simbahang Katoliko. Page, din yung chapter 1 sa Church History sa Baptist. Ang ilara mismong libro ang atong pasultihon. Reformation beginnings. We call the effort to renew the Catholic Christianity in the 16th century Reformation. The Reformation did not reform the Catholic Christianity. Catholic Christianity did not accept being reformed. Kaya mauna iyang gibarugan. Guided sa Holy Spirit, tinukod sa Ginoo, tapos na imanoy hakaw nga pundok nga ireforma. Did not
Catholic Christianity did not accept being reformed. So instead of reformation, we find groups of Christians breaking away from the Catholic Church. Unsa daw nahitabo? Kay gusto may lang ireforma ang mga teaching sa simbahang Katoliko nga giuyuna na ni Mr. Claro nga tinukod ni Kristo. Ang mga reformador na pakya sila sa pagreforma sa Catholic Christianity mo'y hinungdan na sumala pa sa ilang libro, we find groups of Christian breaking away from the Catholic Church. Ang produkto ni ini mao ka ng usa Baptist Church. So dito di ay kini nanoy hakaw nga pundok kay kining Baptist Church bunga man sa pagrebuild. Sumala ra sa libro ni John Young sa iyang libro ang Christianity. So may giingon sa pahina 179. Baptist Church emerged from the Reformation. Virtually everyone was baptized in infancy and these new churches rebelled against this. They came to be called Baptist because they insisted on the practice of immersing believers totally under the water, not just pouring water over the forehead of infants. Kanus-a nagsugod kining Baptist Church? Ni-emerge sila during sa time of reformation kay gusto nilang ireforma ang bunyag sa simbahang Katoliko nga tinukod sa atong Ginoong Jesucristo. These new churches rebelled. Kining bag-o nga mga kaiglesyahan, mi-rebuild kini. They came to be called Baptist. Ang pangutana, kanus aman kini tawagang Baptist ang ilang pundok? Sumala rapod sa mga Baptist din sa ilang librong church history. Page 78. After 1644, they were called Baptist. So sa una, wa pa ni silang anli. Kato mga pundok sa una nga gusto nga mureforma sa simbahang Katoliko, wa pa to silang anli o Baptist Church. Pero na itong 1644, ginganla na sila nga Baptist Church. Nagpaila sila nga kami nga pundok ang among bunyagan, dagkong tao, amo po dito slob. Meaning, reaksyon siya sa dagan sa history sa simbahan na Katoliko. Kaya ang simbahan na Katoliko, sumala sa World History by O'Brien, page 144, from the earliest days of the church, the infant baptism was observed by the church. Sa ato pa, sa early history sa church, naanad ay ng bunyag sa bata. Dayon, here comes kami, abot ni mga tao na gusto mo reforma sa simbahan. Meaning, dili yun sila dugtong sa simbahan ng Katoliko. Kung ato yun, sabton, kay misiak naman sila. Nahimo naman sila sa lain pang termino, rebellion. Ang Baptist Church produkto sa ilang pagrebuilde batok sa Catholic Church na tinukod sa atong Ginoong Jesucristo. Sumala sa ilang libro nga mihawa sila simbahang Katoliko. Meaning, naputol na sila karon sa ilang kadugtungan sa tinuod na simbahan na gitukod ni Kristo nga mga Iglesia Katolika. O dili, pwede natong isuksok ang atong opinion nga ingno nato nga tinukod po ni Kristo. Kay produkto ka mo sa reformasyon. Produkto ka mo sa pagrebilde sa tinuod nga simbahan nga mao ang Iglesia Katolika. So mao na ang sitwasyon o history. Mao na kung atong basahon ng kasaysayan ang inyong pinakasikat nga kasaysayan sa Baptist. So maingon din eh. The Baptist Church developed as one wing of England Congregational Church in the early 1600. Sa ato pa kini ang Baptist Church
develop the ene. Gawas kami bulag, gawas kami rebuild sa Iglesia Katolika ng gitukod ni Kristo, develop dai kini sa Protestantism. Dayon ang non yod nga giilag yod nga moy founder nining maong pundok, di ko magbutbuot og istorya, Macmillan Concise Encyclopedia. So may giingon din hinining mong encyclopedia. Baptist Protestant Christian who baptized by immersion only those old enough consciously to accept the Christian religion. Oh, the origin in 1612 by John Smyth. Sa ato pa, kung mahisgot ang origin sa Baptist Church, dili yun mo ingon nga ang origin sa Baptist Church si Kristo. Wag ito mabasa ni Ana Ambot si Pastor Claro, wag man siya magdag ebidensya nga bisan putos lang sa bulad nga moingon nga ang Baptist Church baya origin ba ini si Kristo. Claro, Dictionary of Genealogy. Ang word nga genealogy pag trace up ne sa origin sa usa ka tao. Pag trace ne sa origin sa usa ka butang. O gi-trace ang origin sa Baptist Church. Dictionary of Genealogy page 47. Baptist in 1611 was founded by John Smyth. This was the origin of the general Baptist denominations. Katong giingon niya nga ana Baptist, mga Reformation radicals man to, produkto man to sa ilang pagsupak sa simbahang Katoliko gitukod ni Kristo. Dili pagod sila ingon nga establisado ingon nga usa ka pundok. Mao nang pagdagan sa kapanahunan, nabuo na dayon ang daghan ng mga Baptist churches ilabi na dito sa England. Pero kung imong i-trace up ang history, dili gyud makadugtong sa first century nga makakonclude kita nga tinukod ba ni Kristo og dili. Pagkalayo ra, 16th century, produkto lang sa Reformation, no? Period ang Baptist Church. So, sa 20 minutes ni Pastor Claro, wala gyud niya klaruha ang iyang ma-statement, wala siya solido. Kung sa boxing pa niya, wala siya solid nga punch nga makaigo sa tema nga iyang giproibahan nga ni maingon na ito kamurag naglihay-lihay siya sa proposisyon nga iyang gipamatudan kay ang iyang pa-explain na ito broad man kaayo. Ang atong subject matter, kung kinibang at church, sinukod ba ni Kristo o dili. So, makaingon ako nga sa iyang 20 minutes na failure siya sa iyang pagpabarog ng Baptist Church sinukod sa atong Ginoong Kristo. O karon akong gipribahan ang nagtukod sa Baptist Church ang usa sa mag-iila nga well-known sa history mao si John Smyth. Pero naanay mga Baptist o nalabi na sa giingon ng Anabaptist. Kaya ang word nga Anabaptist meaning again, re, o ingila bunyaga nilag usab. So ang ilang mura ang ilang movement lugar maingon sila nga bunyaga nilag usab ang gibunyaga na sa Katoliko. Nagsunod na sila sa Katoliko di ay. Kay bunyagan man nila ang magibunyaga na sa Katoliko kay maiklaiman sila nga ang ilang bunyag mo ihusto. Kay ang ilang bunyagan madagkong tao tapos sa ilang bunyag pagtuslob mo nang gibunyagan sa Katoliko, ilang gibunyagan og usab mo nang gitawag nga Anabaptist. So kana dai sila mga pundok nga milutaw nga nagreporma sa simbahan nga Katoliko. Meaning maingon nato nga di gyud sila maka trace up dito sa first century mo nang walay mabasa si Pastor Claro nga mga ebidensya nga moingon nga ang Baptist Church inukod ni Kristo. In the sense nga ni emerge sila during sa Reformation. So, mo conclude kita nga dili gyud kabahin sa tinukod sa atong Ginoong Kristo, although maayo man ilang tumong no nga ingon ni ala ilang gihimo, pero nahimo silang rebelyoso sa tinuod nga simbahan. O kining nga topic dili man ni subject about sa unsa gyud ang tinuod nga bunyag, pero og next debate nato og natay proposition about sa bunyag. Kung ang bata ba ang ibang bunyagan,
o sayop bang pag wisik o pag bobo mo na discussan nato dili ni kabahin sa topic karon, no? So ang atong topic karon, pagpalutaw man lang sa kamatuoran nga ang Baptist Church ba tinukod ba ni sa atong Ginoong Jesucristo, ug makaingon ako nga napalpak sa ikadawang higayon si Pastor Claro sa iyang pagpruyba nga ang Baptist Church tinukod sa atong Ginoong Jesucristo. Lahi na itong atong debate na itong miaging semana, no? Nga bisan siya ni Angkon nga ang Catholic Church tinukod sa atong Ginoong Jesucristo. So kung tinukod kini sa atong Ginoong Jesucristo, pila may na gitukod sa atong Ginoo? O saray gitukod sa atong Ginoo? Ingon siya, upon this rock, I will build my church. Numerically one. Maunang kung moingon kita ang Catholic Church, tinukod ni Kristo, so makaingon kita ng Baptist Church, layo ragyod sa kamatuoran na tinukod ni Kristo, og dili kini mapruibahan. Sa Biblia, wala na ako sa ipita sa Bible, kinahibalo man ko wagyo sa ika-prove, ibin sa referensya, wala na ako sa dasdasa kay maluoy man lang punta kay wa man gyud sa ikapakita. Mao nang inalago siya nga bisan putos sa lang sa bulad unta nga iyang dadon aron man lang makapresentar nga nag-ingon nga ang Baptist Church sinukod ni Kristo, pero minutes, wala siya ka pruyba ni ini. So lahi ra sa atong pagpruyba, no, nga dokumentado tuna tay ligon nga mga basihan history nga nagpruyba nga kining atong gibarogan nga pundok Iglesia Katolika mao kini ang simbahan nga gitukod sa atong Ginoong Hesukristo. Mao na nga sa side ni Pastor Claro, mao tong ako siyang gi-object kay ako mang God as negative, ako rapod i-base ang akong destructive speech sa iyang constructive speech. So mao nang importante nga pabalikon gyud nato ang constructive speech sa pagbarog sa iyang proposition, ando na tay basis pod sa atong pagbungkag. So bisan ning atong nahitabo, no, sa iyang 20 minutos sa pagbabarog, pero ato mang gyud na pruybahan nga dili gyud layo ra gyud sa tinuod nga ang Baptist Church mahimong tinukod sa atong Ginoong Hesukristo. Kay adunay usa lamang ka tinuod nga simbahan nga gitukod sa atong Ginoong Hesukristo, maong Catholic Church nga diin din ha mi himulag ang Baptist Church tungod sa gusto ilang ireporma ang bunyag sa simbahan ng Katoliko. Meaning, nag-una na di ay ang simbahan ng Katoliko, igo na di sila misunod ang simbahan ng Katoliko. Ngayon lang ipang bunyagan, katong humana bunyagi ang simbahan ng Katoliko. Nasayod man ta, nga ang gihatagag authority ni Kristo sa pagpamunyag, Mateo 28:19-20, ang iyamang simbahan, panlaka ko multibo kalibutan, bunyagi sila. Huwag man maingon si Kristo nga panlaka ko multibo kalibutan, bunyagi ninyo ang madag ko orang tao, ayaw apil ang mga bata. Wa man ingon si Kristo, ana. Nagpuno-puno naman lang ta, ana. Ingon si Kristo, bunyagi ang tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Mao na ang simbahang Katoliko for the first 100 years, sige silang pamunyag sa bunyag kay gisugo man sila ni Kristo. Tapos miabot na ang 1,600 years. Mao na ang practice sa simbahang Katoliko. Tapos miabot ang 16th century. Nga mitungha na ning mga grupo nga kauban ni Pastor Claro. O karon mo ingon na sila nga tinukod ni Kristo. Makaingon kita nga naon sa maning matawhan na. Wa ka ni so kay nakaon ni ini nga muklim man pud sila. Nga naa na may existed nga simbahan nga gitukod sa atong Ginoong Jesucristo lata sa kasaysayan. Og mao ka na ang Catholic Church. Kung gusto mong madugtong og balik sa simbahan Katoliko, pamalik mo sa simbahan Katoliko para madi mo madetat sa body of Christ. Kaya kung atong iklim nga kami namunyag, kami husto, pagkadaghan ba yung pundok na namunyag sila o dagkong tao? Tapos ilang gitudluan, ilang pangipang toslob. Ayon po na ito nga, tinuod po na sila nga mga pundok, tinukod po na sila ni Kristo. Kung ato niyang tugutan, ang ingon ini nga pangatarungan. Okay, time na ta, time. Okay, so napanda mo sa inyong mga pangutan na mga brothers and sisters, inyo namang nabati ang duha ka mga stand sa negative o negative o affirmative nga mga stand, mga brothers and sisters. So inyong mga question na namadama lang, so ato lang ipibalo nga live kita karon sa kwan Bisdak Radio Apps, inyong sab sa Bisdak Radio Live sa YouTube. So i-search na ninyo Bisdak Radio Live.
Okay, kini moderator na kay. So atagan na tug kanang kwarto, 15 minutos, no? Sa pagpangutana si Pastor Claro ngadto ni Brother Paul. So right after sa pagpangutana ni Brother Pastor Claro, before ta mag-summary, kunay mga pangutana sa atong mga listeners, atong mga viewers, atong i-cater. So yes, sa pagkaroon na, so ato sang taga-arog higayon po si Pastor Claro sa pagpangutana na siya 15 minutos. Okay, Pastor Claro, ready na? Okay, bigang okay, salamat. Sige, go. Okay, nga to sa akong butan nga katmang Brother Paul. Imong gibasa ka ganina sa motion, page 215, The Catholic Church is Universal. Wa magisgot og Roman Catholic Church. Takto. Ang Catholic Church manggod, pagbisag Roman Catholic Church, noon nga ang Catholic Church ang referido mao na ang Roman Catholic Church. Although na ay gitawag nato ng mga Catholic Church pagkauban, pero ang atong Catholic Church dinhi moto ang atong gitrace nga church existido sa first century mao na ang Roman Catholic Church. In short, tawgon sa nga Catholic Church. So mo yun ka bang duna pa ilaing mga kasimbahanan nga nagdilig nga ang church is universal? Mr. Moderator, dili ni about sa topic about sa Catholic Church. Mr. Moderator, sa kini nga topic is about the Baptist Church. Kato ning topic tong miagi. So question na din hinga ang Baptist, sinukol ba ni Kristo? Kato bagong tag dili. Dili iya man ni gikutlo ni ka Muslim. Sa ako siyang giimbestigar mahitungod sa gisulat ni Muslim. So karo ko atong tanawon po, silbi na hawag naman ni ikaduha. No, so nahog na nig ikaduha kay primero about to sa Roman Catholic karon sa pagbalog sa Baptist Church. So apotan ni Brother Paul imong pagutan na dapat baka focus sa gihapon sa kato sa Baptist Church lagi hapon. Dili Mr. Moderator, ang iyang ebidensya gipresentar mao na nga akong imbestigaron kun unsa ka bugat unsa ka tinuod. Mao ni nga akong gipangutana siya. Mr. Moderator, ang iyang katungdanan pagpangutana aron ipabarog ang iyang proposisyon nga ang Baptist Church sinukod ni Kristo. Pangutan ako kun ang Baptist Church sinukod ba ni Kristo kay tubagong tang dili. Sumala sa ebidensya. Ang imong naghatag sa ebidensya Mr. Moderator sa page 215. Muna ako siyang gipangutana kung unsa kaligo niyang ebidensya. Ako man ang katungod sa pagguba sa iyang ebidensya. Eh, mo man na. Tubagon ako, Mr. Moderator. Ako tubagon. Tubagon ako ang imong pangutana, Mr. Claro. Sa libro ni Mosem 215, wala siya mag-ingon nga ang Baptist Church sinukod ni Kristo. Ang iyang giingon nga gitukod ni Kristo, the Catholic Church, the Church of Christ on Earth. Okay. Sa ato pa, ang gipruibahan ni Muslim, Catholic Church, dili Baptist Church. So, dili Roman Catholic tubag. Church. So, dili Roman Catholic Church. Mo ni atong gipangutan ko mayro. Dili man ni subject matter about sa Roman Catholic Church. Baptist Church ang atong gidebatehan, Mr. Moderator. Dili siya Roman. Ako lang gi clarify. Gito, na, dili siya Roman Catholic Church. Gitubag na ta ka sa libro ni Muslim, page 215, The Catholic Church, the Church of Christ on Earth. Ang giingon ni Mosim sa akong pagpruiba nga Catholic Church ang iyang gitugo dili Baptist Church. Okay, ako muna akong giimbestigar sa iyang ebidensya. Si. Ang pulong bang paggamit ni Mosim sa The Catholic Church nga alan or description nga giingon siya universal? Ang Roman Catholic Church ang usa sa iyang ma-description is Catholic. Okay. So, kung moingon si Mosim nga Catholic Church, referido na sa Roman Catholic Church. Okay, so muyon ka ba? Dili na referido sa Baptist Church. Dili muyon ka ba nga dili lang ang Catholic Church na believe nga ang Church Universal? Ang Universal Church nga noon maon ng Roman Catholic Church. Pero dili na to pwede isuksok nga ang Baptist Church maon na si ang Universal Church kay 1664 pa man mo. So muyon ka nga ang dili lang ang Catholic Church nagtuong dili na may subject matter sa atong debate. Di mo lang pasabot din. Okay, so ato ko sa lain pangutana. Matod pa ni mo nga nagka-siak ni sila gumikan sa bunga sa pag-rebelde gani gi-emphasize ni mo nga infant baptism mo'y hinungdan niya to. So ako pangutana mao kini, muyon ka ba nga dunay mga katawhan grupo nga nagrebelde sa before kang Luther. Or sa ako nang giingon dunay pipila ka mga grupo, mga movement nga gusto ilang ireporma ang
ang gihimo sa simbahang Katoliko ilabin na sa area about sa baptism nga ang Katoliko na munyag sa mga bata dayon ang ilang pagbunyag, pagwisik o pagbubo. So doon na gitawag nato nga mga Anabaptist na sumala pa sa libro sa mga Baptist Reformation Radicals na sila ng mga pundok. Meaning, mga produkto sila sa Reformation dili tinukod sa atong Ginoong Kristo. Okay. Matunpan ni Moshem, ang Waldenses, Wycliffeites, Hussites, kini sila gitawag og mga Anabaptist. O matunpan din sa Roman Catholic Council sa Fourth Lateran Council year 1215 nga duna nay mga tao dito san dito mga grupo mga Waldenses. So kini sila mga Anabaptist. Na akong pangutana karon, muuyon ka ba nga kini nahitabo before pa ka Martin Luther kay 1215 AD man siya. Sa ako nang giingon klaro nga duna nay mga pundok nga naggusto na silang mo reforma about sa baptism. Pero kana nga mga pundok di na tinukod ni Kristo. Og wa kay ebidensya solido nga nagprove nga tinukod ni Kristo ang atong subject matter, Mr. Claro. Claro ba ya? Nga Baptist Church imong pribahan nga gitukod ni Kristo. Wala ko question kung duna ba yung mga Baptist nga naguna pa before sa Reformation period 1600, wa man nay labot sa atong topic. Kay di man na gidiskusan ato. Ayaw na i-question sa ako. Ang i-question nimo tinuod ba Brad Paul nga ang Baptist Church tinukod ni Kristo? Kay tubagon ta kang dili. Okay, akong gipangutana sa primero sa imuha ang imo nga mga ebidensya. So dito lang ko na hatag sa akong pangutana sa gipresentar ni mga ebidensya. Importante man na nga diin unsa ka tinuod unsa ka ligon ang imong ebidensya. Muna nga doon ako right sa pagpangutana mahitungod sa imong ebidensya. So lain pangutana. Matod pa nga ang kasimbahanan, matod pa nimo na bigawas sila. Gumikan kay doon ay problema na nasiak sila. So, bunga sa pagrebelde. So, ang pangutana karon, muyon ka ba nga gitawag silang mga Anabaptist katong nagrebelde? Usa sila sa magitawag nga nagrebelde sila batok sa Catholic Church, gitukod ni Kristo? O ang pagka-rebelde dili na mao'y subject? Ang atong subject, gitukod ba sa atong Ginoong Kristo ang Baptist? Monay, dakong pangutana nga imong i-question kanako karon nining 15 minutos nga cross-examination. Now, Brother Paul, ang akong katungod sa imuha, pag-uba yun sa imong ebidensya, pag na kay ako mang gipamatuod, humanam ako ng pamatuod, giguba din mo akong pagpamatuod sa gipresentar ni mong ebidensya. Muna nga, ako karon katungod ba ang pag-present sa imong ebidensya o pag-investigate sa imong ebidensya, unsa yun katilod, unsa kaligon. So, muna nga, wala dyan ka mag-isgot, mahitungod. Mr. Moderator, direct to question. Kaya mura naman siya okay, nag-commentar. No? Okay. Ang imong pagpamatuod, Bar Paul, wala gyud kalabtanan ang Biblia. So, matko ko sa Biblia karon. Muyon ka ba nga kining gisulti sa Biblia, gipractice sa mga Baptist karon? Pananglitan sa... Tumagon ako, this is not about practice. Ang atong subject, klaro, pamatud-an nimo nga ang Baptist Church sinukod ni Kristo. Kana imong practice, suro na nga next debate. Brother Paul, ang ako nga pagpamatuod mao nga dunay ilhanan. Masama mo ito pag kailangan sa Iglesia. Ate, sa question. Lagi, akong ipasabot ni Mr. Moderator nga ang ilhanan sa pagka-Iglesia. Sumala sa Biblia, kay Biblia man ang usa sa mga... Mr. Moderator, klaro sa atong regulasyon sa debate nga ang pangutana, ugtubag, ibase lamang sa tema. Wala ta maghisgot about sa practice, ang atong klaro ang atong subject matter, ang Baptist Church ba tinukod ba ni Kristo? So specific lang ta sa... Okay, matod pa sa akong gibasa ganina sa ebidensya nga ang baptismo na ilang gituhuan nga walay hierarchy diha sa... Mr. Moderator, this is not about hierarchy. O mga ranking about sa church. So, proceed lang ta sa pangutana. Okay, so ang... Iman naman ang time sa... Well, karon pangutana na. So, okay, it's time for you to present. Ang iyang gipresent na Mr. Moderator, wala yung Biblia. Puro lang yun history. So ako siyang gipangutana sa history. So karo, pangutana. Dili po siya mo dawat kay out of order daw ko. Kay
akong pamatudan, akong pagka-baptist, akong pamatudan sa Biblia, di po siya musugot. So, mao to nga ang mga Anabaptist na sumpay gyud dito sa pagsugod. O yun gana. Ang inyong gisumpayan, milahutay, pero niputulman mo sa inyong gisumpayan, di duha na may connection sa sumpay. Okay, daghang salamat, Brother Paul, sa imong pagtubag. O, at least, o yun kang nasumpay ang Anabaptist gikan sa pagsugod. O, walang matutpani mo, naputol. Ay mo mag-ipasabot nga naputol nga dito na kitaan kang John Smith, ang pagkabaptist? Ang pagkaputol sa baptist, dili tungod sa simbahang katoliko gusto nilang putlon. Kamu may putol sa inyong relasyon sa simbahang katoliko. Kay nagrebuildi man mo sa simbahang katoliko, bunga man mo sa reformation, dito man ang inyong paglutaw. Meaning, dili na sayo sa simbahang katoliko gitukod ni Kristo nga maputol mo sa kadugtungan sa Catholic Church tinuod nga simbahan. So kung gusto mong madugto og balik, pamalik mo sa simbahang katoliko, mag-usa ta. Kay miingon man si Kristo, Father, may they be one. John 17:21, John 10:16, there is only one flock with one shepherd. Kanus-a mo madugtong pag-usab aron mahal linya mo sa koneksyon ngadto sa first century sa Universal Church? Kung mamalik mo sa tinuod na simbahan nga way putol-putol gikan sa first century up to 2018. Sayang yung tubag ko. Okay, dagan salamat. So, matud pa nimo nga ang kasimbahanan kaniadto Catholic Church lang yun. Natural. There is only one true church founded by Christ and that is the Holy Catholic Church. So katong giingon nimo sa una kay sa Roma 1:6-8 sa pagtuo sa Roma masangya ang tibo sa tibo kalibutan ang pagtuo meaning ang Roma ang gamiton nga headquarter ako nang gibasa to sa World History by O'Brien page 179 that the headquarter of the church founded by Christ were established at Rome. Ang Rome ang gihimong sentro nga ang pagtuo biblical. Roma 1:8 nga mukaylap ang pagtuo sa tibuok nga kalibutan. So ang Roman Catholic Church ang headquarters sa True Church from Jerusalem to Rome, Acts 23:11, siya na pudon ang mikaylap sa tibuok nga kalibutan. Karon gikan ni anang maong linya nang hawa mo sa simbahang Katoliko, di na sayo sa simbahang Katoliko, kamo may voluntary nga mirebuild sa simbahan mo nang para mabalik mo. Dugtong mo pag-usap sa tinuod nga simbahan para makonekta ninyo pag-usap ang inyong naputol nga relasyon uban sa matuod nga simbahan sa gitukod ni Kristo. Okay, so napoy panahon. Okay, ang akong pagkutana karon, matud pa nimo Catholic Church daw kaniadto. But pa nimo pasabot nga ang iglesia sa Corinto o ang iglesia sa Roma silang tanan Catholic Church. Natural kay ang word nga Catholic is universal. Tibuok nga kalibutan. So kung naa ka sa parte sa tibuok kalibutan, tapos konektado ka sa headquarter sa True Church nga naa sa Rome, so naapil ka dito sa konektado sa simbahan lagi tukod sa atong Ginoong Jesucristo nga mao nang Catholic Church. O galing lang kamo ni atong 16th century, nibulagman mo sa Catholic Church, nagtukod mo Baptist Church, sa ato pa di na mo pwede mo claim nga kadugtungan mo sa tinukod sa atong Ginoong Jesucristo, hinunoa kamo naputol gikan sa tinuod nga simbahan nga gitukod ni Kristo. Ug ayaw isuksok ang inyong opinion nga patuohon man ninyo nga tinukod mo ni Kristo. Dawata sa tumang pagpaubos ang kabatuoran nga misipak mo sa simbahan nga gitukod sa atong Ginoong Jesucristo. Okay, matud pa ni Apostol Pablo nga ang church sa Corinth is lawas ni Kristo or whole body. Sa ito pa, ang akong pangutana na karon, muyon ka ba nga ang pagkasiak nila is nasiak sila ingon nga local churches? Mr. Moderator, ang atong ayang pangutana, wala mo haom sa subject matter, no? Kining atong topic, pribahan magununtan niya nga ang Baptist Church inukod sa atong Ginoong Jesucristo. So, mao na akong gihulat nga pangutana gikan niya ang pagpabarog sa iyang question related sa proposition nga ang giprobahan nga mo i-question unta niya kanako kay gipreparahan ako ang subject matter
about sa Baptist Church. Kung naa may subject ni mong lahi, imo nang kaugalingon nga agenda o gusto pa kaog next debate about ana nga topic, well, mo continue ta. But as of now, dili na pwede madawat nga question ako, Mr. Moderator. Okay, so napre punta na related sa matud pa ni mo Bar Paul ganina nga ana Baptist dayon naputol siya. Dahil may isipot ang Baptist kay John Smith. Mao ba tayo ipasabot ni mo Bar Paul? Mao na giingon sa inyong libro, dili ako nang ingon ni ana ha, bas imo kong pasangin lan. Ang inyong libro ra akong gibasa. So may giingon sa inyong libro. About the year 1609, Smith baptized himself by pouring and then he baptized 36 others. Smith himself and a few others in the group later came to believe that Smith did not have the authority to baptize. Dayon, kining iyang 36 sa gibunyagan, nisip akine, og nagtukod na po sila og lain to form what some consider to be the first Baptist church in English soil. After 1644, they were called Baptist officially. Sa ato pa, mo na history sa inyong simbahan about sa Baptist. Maingon na to, nga even ang inyong mga church history, dili gyud mo angkon nga tinukod mo ni Kristo, kundili bunga mo gikan sa paghawa sa matuod nga simbahan nga gitukod ni Kristo ang Catholic Church. Okay, akong ipasabot dito, Bar Paul, nga ang Anabaptist na si Aksya gikan sa kinatibuk-an nga iglesia, nagpadayon siya. Unya sa iyang pagpadayon, nawala, naputol ang Anabaptist o dito sa unahan misipot ang Baptist ni Smith nga akong pangutana karon, wala sila'y connection sa Anabaptist pero doon ay existence sa Anabaptist. Ang ilang connection sa Anabaptist, wala sila makonect sa True Church founded by Christ. Pero ang Anabaptist... So ang kaning Baptist imong gipasakupan, tug-anan ta ka, kining pundok, gikan ni sa Anabaptist, nga naputol ang iyang connection ngadto sa True Church founded by Christ. Mao nang balik mo sa True Church of Christ, ayaw mo dugtong sa Anabaptist. Kaya kanang Anabaptist, naputol man na sa iyang kadugtungan sa tinuod na simbahan from 16th century up to the 1st century. So balik mo dito sa 1st century to 16th century, kaya inyong dugtong dili direkta sa tinuod na simbahan. Kung dili, din ha mo may dugtong sa Anabaptist, nga dili tinukod ni Kristo, samot na nga di mo tinukod, kaya sunod na mo sa Anabaptist. Okay, time na mga brothers and sisters. So mauto siya ato ang duha ka pamahayag o ang question and answer sa negative o affirmative side. So karon, nakipamunta na Raji? Sa kuwala to sa mga viewers na may nangutahan na. Rebattal pa sila. No? So rebattal sa sila. So rebattal sa unahaw na to ang kuwan, ang negative. Negative ba'y muna na, no? Okay, okay. Negative side. So, yeah, may muna. Okay, so sa rebuttal, pila to ka minutes? Rebuttal, 10 minutes. 10 minutes rebuttal. Okay, mag-sit ako dire. 10 minutes rebuttal. Okay, 10 minutes rebuttal ta mga brothers and sisters. Okay, Brad Paul, una, ready? Okay, daghang salamat no sa atong timekeeper, Brother Irwin Ibarita, sa ato pong maayong pagkahandle sa atong moderator, si DJ GR, o sa ako pong amigo, nining mong diskusyon, si Pastor Claro Magallanes, kang Brother Ray Fintes, ganiya sa studio, o kang Brother Arby Magaway. Sa tanan nga nagsubaybay sa atong programa, sa atong debate, sa mga Katoliko o sa mga Baptist o sa mga dili Katoliko di po Baptist na sayon kita na doon ay nagtanaw po din hika na to. So, nining kagabihon, so atong na dungog no ang aduha ka na nagbangi nga pangatarungan sa Baptist Church nga muingon sila nga sila ang gitukod sa atong Ginoong Jesucristo o pangatarungan po sa side sa atong simbahan ng Katoliko nga dili pwede o dili po mahimo nga mao kini ang gitukod sa atong Ginoong Jesucristo. So atong gihisgutan ang origin sa Baptist Church. Nangutana ako kaganina kang Pastor Claro kung naa ba siya ikapresenta
nga ebidensya nga ang Baptist Church existido sa first century. Wa siya ka-presentar. Ang iyang gi-present na nasa mga 11th century. Kanto daw mga Waldenses, mga Puritans, ang sa tao mapundok to iyang gipanglitok. So meaning, bisan sa iyang kaugalingon nga mga baba ng gawas, ang mga puong wala agyudi ay ang Baptist Church sa first century. Tapos sa iyang pag-ingon ng 11th century na kininanungha, di po to Baptist Church. Mga Puritans to sila, mga dissenters, mga separatists, mga grupo, dili to Baptist Church. Kanos aman ang Baptist Church na lungtad during sa Reformation. Nani sumala pa sa ilang libro, no? Ilang maning libro, iguran po kung may gamit na ini. So may ilang giingon din, he. Sa ilang libro nga Church History for Church Leaders. So alang-alang ni tanan kang Pastor Claro nga libro, kay leader man siya sa iglesia. So dapat na siya libro nga ingon ni ini. It is correct to think that all Anabaptists were Reformation radicals. Klaro man, eh. Nga kinindi ang Anabaptist, tanan, all Anabaptist, Reformation radicals. Meaning, bunga sila sa pagreforma. Ganong nagreforma man sila? Kaya naan ang maeksistido nga simbahan. Nga maunin kining Catholic Church for 1,600 years sa iyang existence from first century up to 1600. Naan eksistido ng Catholic Church. Nga mauna ang makadugtong sa iyang origin, makatrisbak sa iyang history, nga mauna ang simbahan nga naglawig sa kasaysayan nga gitukod ni Kristo ni atong dinhisya sa kalibutan. Here comes, nangabot na yung mga tao nga lain po sila pangisip. Ingon sila nga, sayop man yung Katoliko. Kaya ang bunyag para man sa mga dagko. Kaya naaman sa Bible, ang mutuog magpabunyag maluwas. Meaning, unag yun ang pagtuo o sa pabunyagan. Dahil nga nung kining Katoliko na munyag man nga wisikan naman og bubuan. Mo mga tao kini nga doon na ingon ni ini nga pangisip. Nga tungod ni ini nga naghari sa ilang pangisip, nahimo silang reformador sa simbahan na gitukod ni Kristo existido for 1,600 years. Bunga di ay sa reformisyon, bunga sa ilang pagrebilde sa mapagtulunan simbahan Katoliko. O karon dili man na subject matter na ako, no? Isgutan o about sa baptism. Pero, basin si Brother, Pastor Claro, gusto pa o lain nga debate, well, ato nang diskasan. Nga asa man sa Biblia, nag-ingon si Kristo nga panlakaw mo sa ibu kalibutan, bunya gini niya umadag ko orang tao. Oh, so, pwede na nga itong diskasan na nga topic. Pwede ba diskasan nato on sa bagyod? Kaya ang simbahang Katoliko, mudawat mo may immersion. So may sayo pa na. Ang gidawat sa Katoliko, number one, immersion. Dawaton niyang pouring, dawaton niyang sprinkling. Kay universal church man eh. Meaning universal, accept ako na to ang tanan. As long as isunod na to ang formula sa baptism, okay na siya. Kaya ang first baptism ba ya? First Corinthians chapter 10 verse 4. 1 to 4. Even sa time ni Moses, na naman ang baptism. Ingon gani si Pablo nga, kadtong milabang sa pulang dagat, nabunyagan sila ni Moises. Baptism man na. Napagutan na, katong milabang, usaman man to, puro butog dagko o gagmay. So, meaning, ang word baptism applied sa mga gagmay. Kung wak may tubig, ipaglumsa dito sa tubig, wak man. Huwag sila nabasa, according sa account sa Exodus. So, why tubig dito nga, ni pisik sa ila, pero baptism ang tawag ni St. Paul nga ito. So, naghantag, makonsiderahon ini mga basis. So, ang bunyag mauman na ang covenant sa Old Testament is circumcision. O sa mapoy covenant sa church, baptism. Sa Old Testament, Genesis 35:10 hangtod sa 11, ang paagi sa pag maapel ka sa covenant, tulion man kag 8 days. Ta unsa man ning pagtuli, mauman ang paghiusa nimo sa katawhan sa Ginoo. So sa ito, paano matter na yung edad na equalified ka, nga mahiusa sa katawan sa Ginoo? Muna, simbahang Katoliko, ang bunyag, mauna ang landong sa circumcision sa Old Testament, mauna ang covenant sa church, mauna ang simbahang Katoliko, mabunya o bata, kay ang pagkigbahid ay sa covenant sa Ginoo, wala na yung gitanaw nga edad. It is ragay itong sa una. So pwede dawato na ito ang bata kay Galatia 3:27, ang bunyag ba'y makapahiusa
So kung ang bundag may makapahiusa, di ba din mo bundagan ang bata ron mahiusa ni Kristo? Munang dahil nang i-consider ni ini, although di man ang may topic na ako, akong pag-prohiba din ni, mauraman nga sopako na ako, nga ang Baptist Church, di ni tinukod ni Kristo, tungod ni ining maong rason, nga ang Baptist Church, midugtong na gikan sa Anabaptist. O ang Anabaptist, miputol sa iyang kadugtungan sa simbahan na gitukod ni Kristo na existido from 1st century up to 1600. Muna nga nung dihaman mo, mukonek sa Anabaptist. Ang Anabaptist na naputol man po ang iyang kadugtungan dito sa simbahan na gitukod ni Kristo existido from 1st century up to 16th century. Manong akong gibasa nga kining Baptist Church ang usa sa mga noon ni ini sa mala sa mga ebidensya akong gibasa ang origin gud ini dito na gud ni kang John Smyth. Akong basahon ang ilang libro no. Unsa may nahitabo sa Baptist? About the year 1609, Smyth baptized himself by pouring and then he baptized 36 others. Si John Smyth usa ka Baptist. Unsa may iyang gihimo, iyang gibunyagan ang iyang kagulingon pinagi sa pagbubo. Siya rin nagbunyag-bunyag sa iyang kagulingon. Dayon, paghuman nagbunyag sa iyang kagulingon, namunyag na pod siya sa lain pang 36 others. They formed the first Baptist church with the doctrine of believers' baptism. So ila dayon gipurma na nga ang atong doktrina, ang atong practice, ang atong panudlo, atong teaching nga mo bunyag tag mga dunay pagtuo. Smyth himself and a few others in the group later came to believe that Smyth did not have the authority to baptize. O sa ilang nahitabo, ilang nadiskubrihan nga si Smyth wala day authority sa pagbunyag. Kaya siya naman nagbunyag-bunyag in taon siyang kagulingon o dahil namunyag sa 36. O sa may nahitabo, the minority number of Smyth group under the leadership of Thomas Hillwe and John Morton returned to England to form what some considered the first Baptist church in English soil. After 1644, they were called Baptist. So mao ang history sa Baptist, kanusaan ang iyang early history? Klaro man ang gibasa sa World History, sa World Book Encyclopedia. Atong balikon. So may giingon din he. Early history. The earliest Baptist leader was John Smyth, formed a Baptist church. The Baptist church developed as one wing of England Congregational Church in the early 1600. So kinindi ang Baptist church developed ne sa Congregational Church. Ang Congregational Church di man itinukod ni Kristo. Niputol man po na silang kadugtungan sa ilang relasyon sa simbahan na gitukod ni Kristo nga makatrace back sa iyong history from 1st century to 16th century. Sa ato pa, daghana ni giagian ba nga bungkag, o sa pa sila misulpot. So kung ato ning itrace sa ilang koneksyon, di good sila makonek sa true church mo nang karong kagabihon na moingon ako sa klaro nga pagkasulti ang Baptist Church tinukod ba ni Kristo o dili? One. Dili kini tinukod okay. Ni Kristo. Time. Oh, so time. So nakaisulti, Jake, wala na. Okay, so aray sa puta sa affirmative nga rebuttal. 15 minutes gihapon nga 15 minutes nga rebuttal. Okay, Pastor? Okay. Sige, go. Okay, daghang salamat, Brother Paul. Salamat sa gayon gihatag kanako, Brother Erwin. Gimbita o sa moderator sub o ato sa mga bisita. So mga kaigsoonan ako na pamatud-an gayod ang Baptist Church mo'y gitukod nga iglesia sa Ginoo labi na ngadto sa mga ilhanan sumala diha sa Biblia. So ang mga luwas ra mo'y gidugang diha sa iglesia ug mao nay pagtulun-an sa mga Baptist ug matud pa usab diha ni Apostol Pablo sa unang Korintod 12:27 nga ang iglesia sa Korinto lawas ni Kristo, so hingpit na siya nga lawas, local body. So amatag local body, lawas ni Kristo, so doon na sila'y kaugalingon nga pagdumala, independente, indigenous sila.
So mo nang mga kaigsunan sa dagan sa kapanahunan ang kinatibuk-an nga kasimbahanan tuod matawag na sa Katoliko kay universal man pero dili Roman Catholic. Kay ang Roman Catholic Church dito na sa iglesia sa Roma lahi na siya nga lawas ni Kristo ang iglesia sa Roma. Lahi pod ang iglesia sa Corinto. Sa to pa sa pagkasiak nila about ang formal yun sa pagkasiak nila is about 12th century mo na ang pangutan na si Barpol nga kung doon na nabay existence nga mga grupo before kang Luther o gani ni amin siya nga doon ay mga Waldenses o doon ay mga Anabaptist o mauna nga ang hinungdan sa maong pagkasiak sa mga local churches no nga lailahi sila. So ang usa wala mo yun sa usa, ang usa wala mo yun sa usa, ang usa wala mo yun sa usa. So mga local churches ang nagkasiyak. Buti pasabot, ang existence sa local church from the beginning, scriptural na na siya. O daghan kay sila, muna nga, mga churches to sila sa atong Ginoo. So nagpasabot din nga duna na'y duha kakinatibuk-an or universal churches ang usa sa Katoliko, ang usa sa Baptist. So mo ito ang ipamatundan dito ang Anabaptist nga grupo nga usa sa Misiak. So nakasumpay gid sila kay local churches man ang nakasiak, ang nagsiak o na ang mga siak dito man sa local churches na itabo, dili man sa usa ka simbahan lang nga lokal kundi kinatibuk-an man so daghang kayo sila. So nakasumpay ang Baptist in town gikan pagyud sa pagsugod sa iglesia sa atong Ginoong Hesukristo. Ug mo na mga kaigsoonan nga kining iglesia gituhuan sa Baptist universal pud ni siya. Mabitan ang ginanaw si Barpol ko ng usar ang Catholic Church rabay gatuog universal. Ang Baptist pud gatuod og universal. Gani ang membro sa tanang universal church sumala sa gituhuan sa mga Baptist tanan sila. So labi na sa mga Catholic ko. Ako saludar man jud ko sa Roman Catholic Church sa pagtuobrad sa Trinidad. Sa AD 325, ang Catholic Church gumoy nanguluan ng Trinity, the deity of Christ. So, pag dako sa mga Katoliko brad, bisag nabunyagan sa mata, pag dako anak, nagtubo sila nga, gitudloan sa balaang Trinidad. Gani, nagisgot mi ni Barpol, may tungod sa ganina. So, wala pa ang debate, may tungod sa Trinidad. Sa kaligoon, nalipay kayo ko. Ngaon sa kaligun kay kanamoy labing importante sa tanan. Kay bisan doon badlahi ang universal sa Roman Catholic, pero kung nagsalig mo kang Christ Jesus, nausat ang tanan, sumala sa gituan sa Universal Church sa Baptist, muna'y kalainan. Ang duha ka universal, muna'y kalainan nila. Wala lang ma-restricted exclusively sa mga Baptist churches kundi sa tanan nga nagtuo kang Kristo Jesus bisan pa man naa diha sa Katoliko. Okay? Ang pagtuo ni Kristo Jesus diha sa mga Katoliko, usahay malabuan pa sa Baptist. Kanay mga Baptist dili mo tuo si Maria Birhen, gipakatao niya si Kristo Jesus, pero ang Katoliko pagkatao ni Kristo Jesus napabiling Birhen si Maria. So unsa ka dako kayo ang pagtuo nila kang Kristo Jesus? So mo na brad ang Brad Irwin ang atong pag tuo sa gituan sa Baptist nga universal ang tanang mga luwas na adya sa lawas ni Kristo. Walay gipihig tanan ta. So mo na ang gituan sa mga Baptisto, nakapasar gayud siya diha sa Biblia. O usa pa pod kining gitudlo sa Ginoo dinhi. Mo tong gipangutana na ko si Brad Paul kung ang sana Baptist dula na nangaputol ba sila? O dili makita ang ilang link pag-trace nato sa ila. Naay gitudlo ang Ginoo diri Brad Paul no nga matud-an niya diri sa sambingay sa Matthew 13:3. Ug iyang gisuginlan sila lain pang sambingay. Siya miingon ang gingharian sa langit sama sa igpapatubo nga gikuha sa usa ka babay ug gilubong niya diha sa tulo ka takos nga harina
hangtod gikapatubuan ang tanan. So, buot ipasabot, mga kaigsuunan, nagsugod ang gingharian diha sa simple kaayo nga tulo ka harina. Nagsugod dito sa Jerusalem Church, dagan dito sa Antioch Church, midagan dito sa Europe na tukod ang Ephesus Church sa Corinth, Church sa Philippi, Church sa Thessalonica, then Church sa Rome. Mga independent din ng mga local churches. Ug sa dagan sa kapanahonan, giuyonan ni Brother Paul nga nasiya kay dunay hinungdan ang infant baptism. Sumala pa sa kasaysayan si Tertullian sa AD 200 to 206. Misupak siya brad sa infant baptism. Kay matud pa niya sa iyang isulti, "Let them come then while they grow up, while they learn, while they are taught to whom to come, let them become Christians when they will have been able to know Christ. Why does the innocent age hasten to the remission of sin?" So, ang ipasabot ni naanay mga opinions nga ang bata lagi, bunyagan ang bata. So, si Tertullian, kini siya member niya sa Church sa Rome. Usa sa theologian nga misupak ni ana. So buti pasabot dito na sa 3rd century ang opinion migawas sa infant baptism. Ug matud pa diri sa akong gibasa nga lain, despite an occasional significant support from the 3rd century Origen Cyprian, infant baptism would not become standard practice until the 5th and 6th centuries. So pag practice ini pag-abot na dito sa 6th centuries or 7th century or 8th century, nabunyag na mga bata, mo na itong hinungdan ang pagkasiak. O ba mga kasimbahanan, wala mo yun na ito. So, gitawag sila mga anabaptist. So, ilang girebaptize. Matod pa nila, naputol. Naputol ang maong link sa pagka-church diya sa infant baptism. Kaya lagi, sabra ang madugang sa iglesia. O mao to ang hinungdan ng ang anabaptist na nasiak sila o nagapadayon sila. Ug matud pa ni Brother Paul nga naputol daw kay John Smith. Pero mga kaigsoonan, makita na to dinhi. Sumala sa sambingay sa atong Ginoong Jesucristo, ang kalainan sa Roman Catholic Church o sa Baptist, ingon nga Universal Church, kay ngadto sa kaulahian, kining dagan sa mga kaiglesyahan, bali ang tibuok minasa na patubo siya. Buti pasabot nga dili masubay ang tanan ng mga kaiglesyahan tungod kay napatubo man ang tibuok minasa. Matod pa one minute na lang. Matod pa sa survey nga survey atong 34,000 ka Christian churches denominations karon diri sa kalibutan. Mo ni gisulti si Ginoo, napatubo ang tibuok minasa, ang tanan sila na lang ko sa maong usara ka iglesia. Mo na gituhuan sa baptis. Ato pa, ang baptis nakapasarigyon. Sumala sa Biblia, sumala sa referensya sa kasaysayan, o sumala sa gipanagna ni Kristo Jesus. Mo na ang baptis, ang ilang pagto, ang tanan ng mga luwas na adiha na usa sa iglesia sa Ginoo kay dili na masubay. Tungod na kay sa kadaghan, kay ang tibuok minasa na patubo man. So, salamat kayo sa Diyos sa gihatag higayon o naot nga ang Diyos magpanalangin niining maong kalihukan o mayong gabi istanan. Okay, nga salamat. So, mauto siya atong kinatibukang kuan, kinatibukang debate. So, atong sisilang pakpakan with him. Okay. Nindot kayo ang maong debate mga brothers and sisters. So kung kinsa inyong opinion ninyo nga kung kinsa ni daog, sige type lang ninyo ang kuan, type lang ninyo ang ngalan, either si Pastor Claro Magallanes ba or si Brother Paul Alima. So natay mga pangutana mo kuan mo brad, dawat mo Pastor. So ikaw Brother Ray, nakay pangutana? Una na. Asay una hon sa kuno ustani. Dai pangutana si Brother Christopher Barquilia Pastor ang ipangutana kun ni Pastor gigamit man niya ang Tertullian si si Tertullian nagtuo man sa presence sa body blood
soul and divinity sa Eucharistia. Kamu ba nagtuo sama sa pagtuo ni Tertullian? Say, pangutan na gina. Pangutan na ni Brother Christopher Barquilla. Gigamit man niya, gigamit man niya, no, refer niya ni mo, gigamit man daw ni mo, Pastor, si Tertullian, unya si Tertullian nagtuo man sa present, present sa body, blood, soul, and divinity sa Eucharistia. Kamu ba nagtuo sama sa pagtuo ni Tertullian? Si Tertullian, bali, usa lang siya sa theologian. So, dili yun ang iyang gituhan mo, gituhan sa iglesia. Bali, opinion na ito niya. Lahi ang pagtuo sa tibuok iglesia, si Tertullian, iya na itong opinion bahay na. Na mo nang, ako lang i-base din niya ang infant baptism nga diin gi murag nagsupak si Tertullian. Sa infant ra, pero infant. Sa katong sa Eucharistia. Wala na po ilabot ato. Wala na, okay. Say. Dapat pangunta na ni Brother Christopher Barquilla. Pastor, pasabot ba ni mo nga ang Holy Spirit na guide na sa panahon sa Anabaptist? Kay ni siak mo sa ni supak mo sa infant baptism? Oh, siyempre. So what mo to siya, Brother Christopher? So dapat lain nga sa kung ano mo comment man ni di pujala na ako ni basa ubang mga comment. Dapat isak Brother Christopher gihapon. Kaya pastor, kay nagtuo man may sa present body, blood, and divinity of Christ, mawara man eh. Kamu ba nagdama? Sumpay naman din eh. Okay. So, brother, pangunta na. Okay, upo ko nilang nakita ang pangunta na din. Sige, sama na. Asa man mo yung address kay pastor or Brad Paul? Okay, mas pastor, dagan naman ng tanah ya. Brad Paul, sige. Nagabihis na salamat sa higayon ng mga istorya ta. Pangunta na, Brad Paul, kaning mo... Nigamit ka ganina o kaning libro sa Baptist history kunuhay nga na ba niya nung tanak ko ni mo mutuuhan ba ni mo ang tanang sulod at itong libro nga isip gigamit ni mo? Depende na sa butang katuuhan. Pero kay side man na sa Baptist, ako nang gigamit aron di mo makalihay. Kaya inyo man ang pagtuo isip Baptist. So, sa... Kung mutan na mo sa amo, mutuo ba may nagdili ang uban, depende na sa amo pagsusi kung tinuod ba ni siya o dili. Okay. So ahong gitubag sa imo sa inyong side miton ko gyudto kay mao ma inyong side nga Baptist. So di okay. Pa di mo makalihay sa argumento nga buot na kung ipalutaw. Pero sa ganina nga nakita nimo nga imo magyung gibasa nasabtan ba to nimo imong gibasa nga nahibaw-an nila nga si John Smith wala di siya ay awtoridad. That's why hingbalik gid sila ngadto aron magpabautismo gyud sa awtoridad. Nganong imo hamang kuanon nga si John Smith ang gatukod nga naa man day gabautismo na daan sa ilahang maunang naay awtoridad nga gabautismo hinuon ni John Smith balik. Pero ang question diha, Brother Ray, kinsay ilang gibalikan nga dunay authority? Ang pangutana diha, makabalik ba sila ni adtong first century gyud? Kay wa man giklaro diha kay kana imo statement wala man na dito. Ang naka-state dito mao nga nasari lang sa ulay nga si John Smith wala si authority. That's why may balik sila. Mao may mong gibasa. So, diba? Apa utana wala man dito na iyon nga ni balik sila kung sa imong pagtuo ni balik di imong giing gibasa so imo na ron nga gibasa nimo ang burden of proof sa imo sila imo. Sa London England og dito sila na gibasa nimo nagtukod sila nagtukod sila og bag-o. By the way, inside page ito na memorize mo na dito nagtukod sila og bag-o nga grupo na. Pero ang pangutana sa ilang pagtugot sa bag-ong grupo asa man po sila og authority? Diyan man ang question diha. Okay. Kaya naputol man mo sa tinuod ng simbahan. At least kung mamalik mo dito sa True Church, founded by Christ, existido sa 16th century, makabalik sa 1st century, makaingon ko nga, doon na may authority pinaagi sa ordination. Kanang paghatag, pagliing obhans nga tagaan kag faculty, imong authority to perform baptism. Pero kung wala na, nibulag na sila gihapon kang John Smith, nagtutukod sila ila, di po ito makaingon nga, kato ilang authority tinuod to ilang ganing question John Might 1600 labo na sila nga ulahi na mo na nga kinahanglan din ni ang pagpasako pagdugtong pag-usab sa dunay awtoridad nga existido sa 1st century to 16th century kining Anabaptist bunga man lang kini sa pagrebuild o pagreporma sa simbahan Katoliko. Akong mga tulog at pangutana na lang, Bro Irwin. Okay. Akong pangutana karon atong klaruhon sa mga listeners, mga audience karon ako ang pangutana nga sa mini live debate last week ug karon makabasa tag mga libro. Akong pangutana ba kanang mga libro references nga pinggamit nimo? Akong pangutana, nabay panahon nga masayop na dili?
ang referensya dili man ka pwede makahimo-himo ka ini og state kay sa ako nang giingon kung magbuot-buot tapo gadag sulat. Take note ang tibuok kalibutan mo mo critic sa imo. Ibin gani ang Bible do na gitawag na to critical criticism nga. So sihon po na di man po basa-basa magpublish din og puro ni nga sayop. So maingon nato nga kung ang tao do na may kasaypanan malagmit either siguro mga 90% ang correct na ay mga 10% diha nga sayop o basta gamay lang nga porsinto mga clerical error diha mga statement pero naa man ta gitawag nga kung ma-state ka og wrong statement do naman tay kanang i-edit na pulsunod na kanang gitawag nato nga upgrade edit na kini nga portion na sayop may ini pag pag-state as long nga wala siguro giingon din ha so maingon matsustain nato nga kini nga dokumento magamit nato standard references magamit ka referensya sa pagresolba sa usa ka proposition so maingon nako nga donay siguro sipyat gamay o kung donay may sipyat gamay kinahanglan na og editing para i-husto na po ang sipyat kan hitabo. Okay, so naagyot. Kaya naamang ginay mabasa nga errors of encyclopedia nga gi-correct sa kuan. So, okay, salamat. Onya, ikaduha, last to is, imong gisgutan ganina about reform ba? So, ang imong giingon nga, ang kato silang nag-reform, ilang gi-reform, nganong giingon man ka nga ilang gi-reform ang Catholic, ang nahisgutan, ang hibawaan na mo sa reformation is, ang na-form is the Church of Jesus Christ. Ang Catholic miliko, that's why nag-reform sila para mubalik dito. Imuhang but pasabot, manggod. Kay, ang reform, ilang gi-reform ang Catholic. Wala man lang gi-reform ang Catholic. Ilang gi-reform, form again, which is ang sakto na na-form, nga niliko ang Catholic, that's why hing-reform sila. So, unsa ba'y pasabot ni most reformation yun? Ipa-klaro daw sa mga listeners. So ang imong reformation lahi man sa akong reformation okay imo mang gipalutaw hinoon ang Katoliko mo na hinoon reformation dili dili ani ena ang diba, reform dili, dili na mao na naat so ang true church no tapos ang Katoliko miliko meaning ang Katoliko di ang nilihay na sa kamatuoran no no dili kamo bot ipasabot kamo na kibali ang ni-reform dili pasabot ana ang pasabot ani ganina ingon ka nga sila ga reform sa ang Baptist radical reformers. Imong statement. Kay ilang gireform ang Katoliko. Wa man nila gireform ang Katoliko. Nagreform sila kaugalingon, nanibalik sila sa kuha. This is the mind of reformers. Ang imong mga reformers kay ganina lang. Ako lang klaruhan ba? Kay imong reformers kay imong ipareform, agireform nila ang Katoliko. Wa nila gireform ang Katoliko. Gireforma nila ilang kaugalingon. Nagikan sa Katoliko. Himbalik noon sila ngadto sa old nga tradition kay ang radical is which is maumay ko ana so imong sa anao na lang nato ni ang imong reform nga nahibawan lahi sa akong nahibawan sa akong okay kasi. Ang non manggod nga reformation kadtong mga nibula sa simbahang Katoliko yes, so kung moyang tag reformation so naka mindset sa mga readers nga kining reformation sa mga Lutheran mga Luther kanang mga mibulag sa simbahang Katoliko mao na consider gyud sa mga history, church history books, mga encyclopedia, nga mao na silang reformation. So, nagitagal ang reformation period. So they are from kana nga term, mao nang igamit, i-apply na ako sa akong pagbarog. Kanang imo man po na kaugalingon nga mao na meaning sa imong reformation. Hindi na ako kaugalingon, that's it. So, sa akong pag-present, sa ako nang giingon lahi ang akong reformation nag-present base sa mga document o kana pong imo, respeto po na ako na imo reformation nga kibali nasabtan. So, wapog ko isopak na na, pero i-qualify po na to. Sa lain na po ga-discussion, dilit lang ato i-atas ka sa question. Basta mo na to. Last question, Brocol. Salamat kayo. Last question is, sa ato ang naibawaan kung aminon yun na to, bisan ako, aminon may yun ako nga sa Bible, wamang ginagitay tulang yung itukon ni Jesus Christ. Nga, what? So, para sa imo ha, nga nung mo-object ka nga gi-present Pastor Claro, ang mga timahil, ang atong makita sa Biblia lang, kung Bible lang atong basihan, timailhan lang man atong mabawaan diha. Pero sa references, klaro, nga, kuan, yun. Pero sa Bible, reference, kuan naman, ako pangunta na, why, nga nung imuhang gistop ang iyahang mga presentation sa debate, permiro, nga, nag-present siya sa mga timailhan sa Bible, kaya ang reference, wa man nagsultig yun. Or ang Bible, wa man ginagsultig, title yun sa church nga gibutang ni Jesus Christ. Kung may iskutang timailhan, for example, moingon mo ng timailhan sa tinuod nga simbahan kay namunyag siya dagkong tao,
pinaagi sa pagwali sa gospel og mitoo sila dahil ang ilang pagbunyag gituslob sila sa tubig. Kung mao nang imo i-consider nga primary nga mao na ang makapatinuo sa simbahan na gitukod ni Kristo, daghang tinuod. Sakto. Kay for example, kami mga saksi ni Jehova kanianto. Ang among bunyag di man nabunyag ang mga bata. Amo sa silang tudluan sa ebanghelyo, sa pagtulunan ni Kristo, dayon amo na silang bunyag. Ito sloban po. Buot na ba natong sabton nga ato po silang i-appeal sa kategori nga truth church sa po sila? Ang iglesia ni Kristo. Di ba na sila mamunyaw gagmeng bata? Dagko may ng bata, tudluan po nila. Kung ang atong himuong bisis nga mao'y makapatinuod sa simbahan tungod kay namunyag tagdagko nga atong gitudluan o atong ipanglusbog, nan ang halos tanan nga protestante, muangkon sila nga kami tinuod po. Mao na ang simbahang katoliko sa First Vatican Council, upat ra gyud ka descriptive nga ilhanan sa simbahan. One, holy, catholic, and apostolic. Kanang Roman, dili na siya. That is church connection. Upat ra gyud na siya. Gibase na sa Council of Nicaea katong credo sa Nicaea nga one, holy, catholic, apostolic. Wala mag-iyon ang simbahang katoliko nga matinuod ta nga iglesia kon atong paagi sa pagbunyag mga dagko ato silang walihan o ato sila ipanglusbog, mauna na ang atong credential nga moangkon na tanga tinuod tanga iglesia. Kay kung mauna ang tanan mangangkon nga tinuod pod mi gitukod pod mi ni Kristo, mag-away ning maglailay mo nang hinungdan sila lang tinuod nga nang giaway sila nga nagangkon nga tinuod. Kay do na sila kaugalingon nga agenda, ilang kaugalingon gi-categorize nila kini mao ni ang makapatinuod sa among iglesia. So sa ato pa i-form na ko balik na lang support na lang ni or back up na lang. Pwede mo i-back up. Eh ani na lang iana na ko pa question. Without the reference, how do I know na ang unsaon ako pagpili ang tinuod iglesia ni nga gitukod ni Kristo without the reference from the Bible? Oh, mapruybahan gyapon nato ang true church. Kung gusto tang mangita sa tinuod nga simbahan, dinhi ta sa Biblia, klaro na ato makit-an. For example, kinahanglan nga ang true church is Peter related. Why? Because Christ said, "You are Peter and upon this rock I will build my church." Meaning ang true church Peter related, dunay relasyon ba kadugtungan kang Pedro? Kun ang simbahan nimo wala gyud kadugtungan kang Pedro, magduda na ta ana tinuod pa kanig dili. Mo isa na biblical man na. Ikaduha, bisan ang kamatayon ang gahom sa impierno di gyud makabuntog sa may giyon ni Kristo, et porte infere non prevalebunt adversus iam. Nga kining simbahan nga iyang gitukod bisan pa ang kamatayon, bisan pa matyon pa ni sila, di gyud ni sila mahanaw kay nanumpa ang Ginoo. Di way makadaog ninyo. Ingon ang Ginoo, ubanan ko kamo sa kanunay sa tanang mga adlaw hangtod matapos ang kalibutan. Kung doon ay simbahan nga makasupply og ebidensya nga from Peter up to 2018 existido siya, mukonklud ta nga mao niyang simbahan. Kaya nga naman, ang simbahang katoliko mao niyang ebidensya nga wa gyud mamakak ang Ginoo siyang panaad. Mao niyang makitang timaan na ang Ginoo sa first century to 2018 nanumpa siya ng iyang simbahan mula hutay kay iyang ubanan. Magpasalamat ako, pasalamaton ko na existido karon ang Catholic Church sa year 2018. Kay makasiguro ko na katong Ginoo nga nagtukod ini dili siya bakakon. So malipay unta ta nga ang Catholic Church karon existido sa atong panahon. Kay mao na ang atong pwedeng iwali nga ang Ginoo nga atong gituohan, ang Ginoong namatay sa cross, dito siya bakakon. O sa iproiba, existido ang simbahang katoliko na iyang gitukod. Pwede unta na itong gamiton ng evidence ang simbahang katoliko nga mauni ang pamatuod, nga mauni ang gitukod ni Kristo, o wa siya mamakak sa iyang panaan, nga mag-uban siya. Kung ang simbahang katoliko nahanaw, makaingon ta, so ito Ginoo ha? Buton man na ito. Magduda ta, nga kung for example, kining Catholic Church na wagtang ni itong 4th century, kay gilotos man sa napulo kay emperor sa Roma, kung nahanaw na siya, makaingon tang Ginoo na baka akong itong Ginoo ha dito kasaligan. Pero makasalig ko karon ng Ginoo nga akong gi-admire, ang Ginoo nga nagtubos ka na ako, ang Ginoo nga nagluwas ka na ako,
nagsulti siya sa titinuod og padayon siyang musulti sa kamatuoran. Ang akong iprueba ni ini tungod kay eksistido ang simbahan nga iyang gitukod og mao kini ang living witness, ang testimonyo nga ang Ginoo dili siya namakak. Mo nang isa sa mga rason nga nibalhin ko sa simbahan Katoliko. Kaya ang among teaching sa Jehovah's Witnesses, doon na yung gitawag apostasy theory. Nga nahanaw ko ng simbahan. How comes nga nahanaw ng Ginoo na naad? Ganoon ni God ni makadaog. Uguban na niya. Kung nahanaw ang simbahan, nan kapamatudan ng Ginoo di ay namakak sa iyang mga panaad. Busa ang paglungtad sa simbahan Katoliko from 1st century to 2018, usa ka ligong ebidensya nga ang Ginoo nga atong gituohan usa ka Tinuo nga matinud-anon sa iyang mga pulong. Pero nga salamat sa katubong kuan Bird Bull, katong from Rome Jerusalem to Rome. To Rome. Oh. Naapag yun. Acts chapter 2 verse 47. And the Lord added to the church daily such as should be saved. Unsa so may timaan nga atong makita diha? Nga kining simbahan nga gitukod ni Kristo from the time of the apostles gidugangan ni mga membro. Sa ato pa ang membership ini walay bugto. Kinsa man ang simbahan nga dunay klaro nga membership from first century up to until now. Katoliko raman og giprohibahan na sa apostolic succession nga dunay mga leaders kay ingon man sa St. Paul sa Hebrew chapter 13 verse 7 nga ingon man si Paul nga hinumdomini niyo ang inyong mga pangulo. Sa ato pa, pag mayroon kag mga pangulo, naigipanguluhan. Ang simbahan, kagiduhan man yung mga membro kadardaw, adaw-adaw, lagi doon membro, meaning na ni mga leaders. Karon pagkamatay ni Peter, leader man to si Peter, kinsa may leader sa first century, second century, fourth century, up to 2018. Nag-iwan man si St. Paul, hinumdominin niyo ang inyong mga pangulo. Plural na ha? Sa ito pa noon, doon ay mga visible leaders. Si Kristo ang atong dili makitang leader. Unang Korinto 14, siyang spiritual rock. Ang simbahang Katoliko, wala mo din ay nga si Kristo ang pangulo yun sa simbahang Katoliko. Kining Santo Papa, muna siyang makitang leader. Mo nang giingon ni St. Paul nga hinumdumi ang inyong mga pangulo. Karon unsa may atong hinumduman kung may pangulo diha sa 2nd century, 3rd century, 11th century? Wa ta hinumduman. Naay atong hinumduman kay naa ta mga leader kay ang simbahan gidugangan wag membro kada adlaw. So meaning kung sa Bible pa lang ka mo search about sa true church, ang simbahang Katoliko ang makapasar ni ining tanan. Makapasar siya. Pero kung moingon ka ang simbahang Katoliko, daghan mga daotan, daghan mga kasala, dili na siya magamit ni mga ebidensya aron ihapak ni mga dili ni true church. Kaya doon naman tayo panultihon sa Latin, abusum non tollit proprium osum. Ang abus pag-abuso dili ni magamit nga balidong rason nga imong ingnon ba nga di na siya tinuod. For example, kining gold. Ang tinuod nga gold, kung imo na siyang ilabog sa lapok, mabulit ni sa lapok. Tungod ba kay ang gold na bulit sa lapok, di na siya gold? Sa ato pang pagkabulingon sa simbahang Katoliko, di na niyo pwedeng gamiton nga probe nga kining Katoliko di ni tinuod nga simbahan. Kaya nga naman, naglunang pagpakasala ang mamimbro ni ini. Kung maunang imong logic, kining gold nga tinuod, kung imo ni siyang ilabog sa kanal, mabulit sa lapok, nawa na bang iyang pagkatinuod nga gold? Wala man. Nagpabilin siyang gold, pero nabulit lang sa lapok. Unsa sa sekreto? Limpyuhan. Ang problema lang sa simbahang Katoliko, manglimpyo siya sa iyang kaugalingon na kinabuhi. Maone nga atong i-preach ang bagong kinabuhi sa mga Katoliko. Di na ta maghisgot o true church manigdili kay tinuod naman ni siya daan. Ang problema na lang nato, ipuy-an ba nato ang kinabuhi ni Kristo sa iyang simbahan? Muna hindi akong question karon nato. So, dili ta pwede makapanganda ka kami luwas nami. Kay tinukod ba ni Kristo? Hoy, plastarang imong kinabuhi. Puy-e ang kinabuhi, ebanghilyo ni Kristo sa iyang simbahan.
diha makumpleto ang imong pagkatao. Naa ka sa true church, nagpuyo ka sa balaan na kinabuhi. Mone nga sa akong pag-decide nga magkatoliko, kami mga saksi, nagpuyo na kami sa mayong kinabuhi. Isgot bigay na ni Pastor Claro. Believe ko sa mga saksi. Saludo ko sa mga saksi. Kung siya, tinuod na. Unsay kulang na ako. Tinuod nga nagpuyo ko sa tinuod na kinabuhi. Apan ang nakulang ka na ako, ang tinuod nga simbahan. Moneng gikumplito na ako akong maayong pagkatao. Apan, nagpasakop ko sa simbahan ni Kristo. Moneng akong gihimo. Kita po nga naata sa simbahan sa Ginoo, tinuod ni ato, magbinot anta, magpuyo ta sa kinabuhing Diyos nun, sumala sa Ebanghilyong, itudlo ni Kristo. O diha, makumplito ang atong tinuod ng pagkatao, isip kabahin sa lawas ni Kristo. Okay, na pangutan na lang. Pangutan na ni Pastor Claro. Sige, Pastor itong, Claro. Ako lang ipa-clear lang, ipa-clarify lang itong imong statement ganina nga ang Trinidad gipanguluhan og maayo sa Roman Catholic Church. Dili sa iglesia sa Roma. Iglesia sa Roma. Yeah, dili Roman Catholic Church. Mo na gusto ra sa kanon kay ina magaganya. Believe ko sa Roman Catholic Church kay sila mo'y nangusog sa kuan. So akong klarohon karon. So akong gusto ipaklaro nimo nga klaruha tong statement kay ang ako ang nasabtan is believe. Di akong gisulti nga ang Roman Catholic Church nagtuo sa Trinidad. Aha. Pero ang kinsa man tong nangusog ngayong giingon at ano ang usog ang iglesia sa Roma? Di man sila nalink yun. Ah, okay. So mo na atong i-clarify kay nag negate man ka sa iyahang ipabarog sa ato pa nganong nakakuan ka nga baptist di ayo niya sila di ay mo nagpabarog sa Trinidad so wala di ay baptist nga nag Trinidad ato sa una so dili ako gikuan dito nga ang mga kasimbahanan local churches usana ang iglesia sa Rome dako lang gyud kay iglesia sa Rome compare sa church of Corinth sa ubang mga kaiglesyahan. Muna nga sa tanan nga mga kaiglesyahan dito ang iglesia sa Rome gyud mo'y mangulo. So sa Nicene Creed sa AD 325 ila gina nausahan gyud nga ang Holy Trinity. Kanya kini kun doktrina gud kung mainsakto gud ta sa doktrina sa Dios dili kay talayo kay sa ubang mga doktrina kay ang pinakamahinungdanon gyud nga nakaila ta sa Dios mo nagiingon sa Hosea 6:6 nga akong kalipay nga ako kamo makaila kanako. So kanang bala ang Trinidad dako kayo na siya bali cardinal doctrine na Berpol. Tama. Cardinal doctrine na. No nga masipyat sa uban ay lang diha. Kay Dios na. Atong gisaligan. Sipyat man sa iglesia pero di lang ana. Kay matud pa niya walay laing Dios gawas kanako. Sa balaang Trinidad, dili kamo magbaton. Og laing Diyos, gawas ka na ako. So, ang balaang Trinidad. Muna akong gisunan by Paul ganina nga ako na, lipay Diyos sa Katoliko, di Diyos mahukom sa inyo kay kamo nagtuwa ng balaang Trinidad. So, kamo po mga Baptist, sa kada simba din inyong i-profess ang pagtuo nga, ay sama sa Katoliko ba nga, amo yun na kanang sa Nicene Creed, kay maumang yun na ang kibali, bali dogma sa simbahan nga iya yung gi, present nga kabahin gyud importante pagtuo sa simbahan Katoliko. So kana kada simba gyud na mo amo gyud na siyang gi recite na mo pirme. Kay sukad pa na atong sa Nicene Creed. Sa kada misa amo na siyang gi recite. So nga nung di man ninyo na i-recite kay kamo man ka ang naghimo ana. Wa mi mag recite ana pero nana sa among kasingkas. Tapos, asya sama question nga, gusto na ako i-clarify, no? Kaya ang inyong pagsabot, ang Rome, ang Church of Rome o Roman Catholic Church is different church. Tapos sa amo, the same raman na siya. Ang existence. Na, the same raman na sa amo. Kanang Roman Church o Church of Rome, Roman Catholic Church, the same raman na siya nga church sa amo. Di na pwede distinguish nga lahi. Dahil kung ingonin mo nga lahi na, meaning dito dahil sa Roma karon doon ang church. Church of Rome, naapoy Roman Catholic Church. Ha? Sa Vatican. Isa raman ganyan ang church ito. Mora man ganyan ang Church of Rome o Roman Catholic Church. Wa man ganyan maon sa sukat pa sa first century. Mora, dili na mo pwede nga sama sa inyong i-distinguish nga lahi ang Roman Church, lahi po ng Church of Rome. Sa amo, di simmer na siya. Ang church sa Church sa Rome, local church siya.
pag Roman Catholic, daghang kayo mga local churches na apilya mo ng universal na mo. Mga kuhan. So, dili lang church sa Rome na involved niya. Kung daghang kayo mga local churches, yan dapat yung mga local ang, churches. Ang paggamit na mo sa kanang Roman, tugod na lagi sa iyo na mo nga church connection. Oh, dili na ingon na mauna mo nga Roman church, mauna identity gyud niya. Tungod ni atong giingon sa Ginoo nga from Jerusalem to Rome. Tapos ang the church founded by Christ we ang iyang headquarter were established at Rome. So mao na nga do mao na nga kuan namo kanang importante sa amo nang lugar nga Roma. Ang istorya mao manggon sa panahon sa Pentecostes. O Bible lagi, istorya sa Bible, Pentecost chapter 2 sa Acts. During sa Pentecost, ang Pentecost is dako ng kapistahan sa mga Hudiyo. Mao na ang pista sa pagpangani. Kay pagpangani abundance ang magwala. Mao to manguli man ang mga kuan, diaspora. Ang diaspora manguli. Tos na may mga Diyo nga tuan na moyo sa Rome. At least mga more than 10 ka mga contingent gikan sa lain-lain nga mga nasod nangadto sa Pentecost. Isa gani diha ang Roma. Yung basahon, no? Kabasa na mo, anak? Ako lang. Basahon, no? Romans 1, eh? Buhat Kapitulo 2. Oh, masa din nga mga lugar nga nangadto panahon sa pista. Din hikanato may mga taga Parsia, Media, Elam, Mesopotamia, Judea, Cappadocia, Ponto, Asia, Phrygia, Pamphylia, Ehipto, ug sa mga dapit sa Libya, duol sa Cyrene, ang uban kanato taga Roma. So during sa time sa Pentecostes katong pagkunsad na sa Holy Spirit, nga gisilyuhan ang simbahan, nanguli itong mga diaspora. Apil ang Roma. Tapos during the time ang Roma ang power of the world. Siya ang pinakadako nga contingent nga nangadto sa pista sa Jerusalem. So meaning, paghuman sa bubo sa Holy Spirit, kining mga content, kining mga namista, paghuman sa kapista, nanguli ni sila sa ilang mga dapit. So kanang mga taga-Roma, nanguli sa Roma, sila ang nagdala sa Kristyanismo sa Rome. Kinsa itong nagwala na ito si Peter? Kasi Peter manggiinan nga, I will give you the keys of the kingdom of heaven. Siya man ang nabukas sa ganghaan sa Kristyanismo, sa simbahan. Mao nang nanguli ang taga-Roma, mao nang kadto nga mga Kristiyano, produkto to sa wali ni Pedro. Meaning, kung produkto to sa wali ni Pedro, si San Pedro, doon ito lubago na ito as shepherd. Ikaw, gi-Kristiyano ta ka. Na ako'y obligasyon ka ni mo nga, ako kang subaybayan as shepherd. Ingon magod si Kristo nga, bantay akong karnero baya ha? Pag humanda iwali ni Pedro na ito mga taga-Roma nga na Kristiyano, iyan ay gipasagdan. Mo nang simbahan nag-ingon nga nag-shepherding si Peter sa iyang mga nawalihan sa panahon sa Pentecostes nga nahimong Kristiyanos nakadawat sab sa Holy Spirit pinaagi sa bunag nanguli sa Roma. Si San Pablo wala pa mo Roma. Kanang letter to the Romans wa pa na siya mukadto. Yung gani siya nga pag-adto na ko Espanya mo hapit na ko sa Roma. Naanay church sa Rome. Kinsa to sila? Mauto sila ang produkto sa wali ni Peter. O si Peter, isip, gitugyana ni Kristo as shepherd, dunay obligasyon na iyang manmanan kadtong produkto sa iyang wali. 3,000 ba ni sila? Ato lang na ipag-minus ng uban ng mga lugar. Basta ang dako nga contingent din, mao taga Roma. Mao nang sa simbahang Katoliko, si Peter gyud ang niadtog Roma. Pero niadtog po si Pablo. Kaysa iyang letter to the Roma, iman siya nga, kamong bang mga taga-Roma, pinili ba mo sa Ginoo? Pero na, sa Bible lang ito si Pedro sa Roma. Ha? Wala sa Bible. Sa history. Pero klaro man kayo, bro, Miss Eben sa ingon ato. Klaro lang ako ba, kato pa ang imong buwan, nang iklaro na po ni mo, na yung ka, nahimong siya, reporter. Masa man ato makita, Bible ba na ngayong giingon, bukpasabot niya, himong headquarter ang Rome kay si Paul og si og Silas si Barnabas inighuman nila ngadto sa Rome balik man sila nga sa Jerusalem asa may headquarter time will come nga ang Jerusalem gisulong ni General Titus 70 AD aha dayon kumbasa gi istorya na tinuod na imong kagbaya tinuod na
gidalang mga bihag ang Mahudiyo sa Jerusalem o sa Rome. Tinoda. Meaning, wala, meaning, tungod ni Anto, wala na mo function ang Jerusalem. Is that Bible or history na sa? Biblical. Ah, sa mga Biblical. Nga wala hing function ang kwan. Implicitly. Ay ako inal nga ako na explicit, implicitly, gipasabot sa Bible. Ah. For example, ano mo wanto kang Mateo nga naramanta sa Acts? Prophecy man na ni Kristo. Ang sa'yo prophecy di ako. Ni Kristo, Jerusalem, Jerusalem, nagapatay sa mga propeta. Mm-hmm. Gusto kong hinangpon ka mo sama sa himungaan, nga buot mo ako sa inyong mga piso. Okay. Tungod ni inang inyong balay, pagabiyaan. Diha ka rin. O sa manang balay. Sa ito pa. Sa unang Timoteo, maunang church. Sa ito pa ang Jerusalem church, yeah. O sa pa'y prophecy ni Jesus, Mateo 21:43. Ihatag sa usa kanasod nga mamungan ni ini. Maunang ang ginomiingon sa buhat 23:11, nagpamatuod mo sa Jerusalem, ato pong mag-Roma. Pag-ato sa Roma, sa may ingon, ang pagtuo mo kailap, ang inyong pagtuo mo kailap sa tibuok ng kalibutan. Yung imong ingon ganina, nga ang mga tao nang ato sa Dos Acts, nga mga apil taga-Roma, nang ato contingent nga ato sa wali ni Pista Pedro. Sa Pentecost. Nga nung maingon mo. Nanghulit to sila sa, yes, sa Rome. Yes. Nga nung mo conclude man ka, nga katong nang contingent church to, nga bago pa man silang nabautismuhan, nakadungog aning wali ni Peter diya sa Acts 2. Natural. Pagkabunyag, nahimo na sa Kristiyanos. Pag ulit nila sa Rome, sa buhato nila di ay, magforma sila. Dili, ang imong community. Ah, sa ato pa, dili pa sila church. Sa wala sila nabautismuhan. Tino, dili. Dili pa sila. Kay, namista pa ganay sila. Hudiyo ka sila pa sila kasabot. Okay. Motong pagpangulit nila, pagkasabot nila sa wali ni Peter, na-convert sila sa Kristiyanismo, pagpangulit nila Roma, gidala nila ang ilang pagtuong Kristiyanismo. Motong existido na ang Church of Rome, even pa nga may sulat si Peter at si Paul sa iyang letter to the Romans, kanang letter to the Romans niya sa 1528 sa Roma, na iyon mga si Pablo nga, muadto ako sa Espanya, muagi ako diha kaninyo. Sa tubo pa siya kaadto. Pero nga nung naan na may agisulatan nga Church of Rome, tungod na ni Antong panahon ni Peter nga naiyang giwalihan, nanguli sila sa Roma. Kang Peter to nga produkto. So si Peter doon ay tulubagon ato as shepherd. Nga, iyan ang pabayaan. Si Pablo gani, nagsulat gani. Labaw na kasi ang asiyang produkto siyang wali. Nga di niya ay shepherd. Ingon ba si Kristo nga, Pedro, gigugma ba ako? Gigugma, bantay ako makarnero. Karon katong karnero nga nanguli sa Roma, di na ito ni, Cristo, ni Pedro at Manon. Irresponsible da si Pedro da na ang bahin na ang apostol da irresponsible sa iyang mga gitudluan nga nahimong Kristiyanos. Mo nang sa atong doktrina, sa atong tradisyon, ni Anto si Peter sa Rome. Although wala na sa Bible, kadi man tanan sa Bible isulat, Juan 21:25 isulat ang tanan bisan ang milagro ni Kristo dagan wa ganang isulat. Labaw na pa ato ni Pablo ni Pedro sa Roma isulat pa dena. Brother Paul, na koy idea ana Brother Paul. Ang pagkatukod sa iglesia sa Rome. Okay. Sa Acts 12, si Apostol Pedro, na-priso to siya. Pagka-priso niya, pinag-istabang sa anghel, nakagawa siya. Then dito siya sa balay ni Maria, pero sa magdugay, nahimo na siyang fugitive ni Herod. So, wala tayo mabasa sa inaitabo kang Pedro. Ang dakog yung posibilidad dito, kaya si Pedro ay mo atong Roma, maglisod yun siya, magingista na gunto, di ko to surprise kay Apostol Pablo. Tama. So, ang dakong posibilidad, Paul, dito siya sa Caesarea kang Cornelius ba? Cornelius is taga-Italia, centurion, captain of 100 soldiers. So, nakabig ito niya. Yeah, fugitive yung sa mo, ito yung pinakadako nga refuge niya. Kay, under good sa Roman Empire ang Israel. Dayon, si Mark, kanang iyang Gospel of Mark, gisulat man niya sa Rome, di ba? Oo, sa Rome niya. Nga nung mudawat man ta, nga si John, si Mark, nagsulat sa Gospel dito sa Rome, nga kung po tayo mabasa na sa Bible. O pa na sa Bible lang si Mark nagsulat sa Rome. Tradisyon na siya. Nga nung dito niya sulata, take note nga si Mark, disciple ni Peter. Mugan eh, nga kuyog ni Pete, kanang-kanang si Peter o si Mark, muna silang partner. Partner po ni Paul. Pero, kanang pag-ingon niya nga ang sulat sa Gospel of Mark, yung sulat ni Mark sa Rome, automatically nga si Peter to apo dito sa Rome. Nga naman, kanang mag-usimark, dili mag-usimark si Apostolis.
si Paul dili po na siya sakop sa 12 apostoles. Ang pagsuwat ba nila, dili ba sila eyewitness? Mo nang dako ang prueba nga kung dito gisulat ni Mark ang iyang Gospel of Mark, then wa man si, di man siya eyewitness, nga nakasulat man siya na ana, ang tradisyon nagsulti nga mauna ebidensya ito si Pedro sa Roma. Kaya nga nung nakasulat man siya sa Gospel, nga di man siya apostol. Dili man po pwede si Pablo ang most diktar ka nga maunang gihimo ni Kristo sa tulo ka tuig. Kaya dili man po eyewitness si Paul. Mauna nga ang pag-admit na to nga si Mark nagsulat siyang Gospel sa Rome, that is an admission nga ito sa giuyunan nga si Peter to apog Rome. Okay, okay. Nato yung pangutahan na dari Brad Paul, pero natubag naman yun. Pangutahan naman sa dari kung tas dari kung narsisig, ubanan pa sa ginoong anong napuno man kaugawan. So bro, Brad, itubag na nini Brad Paul ganin, nag-explain na nini akalapos sa tungkol. Ato na tugangan, bro. Sige, bro. Kining pagkadaotan no, sa uban ng mga sako sa simbahang Katoliko, dili man na siya ikaproy bagarin na tinood. For example, sa unang Korinto 5:1, asa man nahitabo ang pinakangilad nga buhat? Nga wala gani buhata bisan pa sa way pagtuo sa Ginoo. Sa iglesia ba sa Ginoo? Unang Korinto 5:1. Uso sa may giingon sa Ginoo sa Ebanghelyo niya sa San Mateo kapitulo 22 bersikulo 1 hantos sa 13. Niingon ang Ginoo nga ang iyang gingharian sama kini sa usa ka hari nga dunay kumbira sa kasal sa iyang anak. Dayon nag-invite siya mga tao. Ang iyang first nga gi-invite wala na nungha. So nasubo ang hari nga kisay mo kaon ni ako maghanda. Ingon nga hari hala pagadto mo si bisan asa nga lugar dapita ninyo ang mga tao punan ninyo kini akong kumbira. But Mateo 22 versikulo 10 napuno ang kumbira sa mga taong matarong o sa mga taong daotan. So ang simbahan kompusya sa good and evil. Even din ni sa Revelation kining 7 churches, kinon ba si Kristo kadaghan ko kisaway ninyo? Sa lawayon na ining iglesia sa Ginoo. Pero di na may makapahimong garantiya nga mawa ng iyang pagkatinood. Sama sa Bulawan, dili ni mo pwede himuong barahan nga tungod kay na bulit ni sa lapok na wa ng iyang tinuod ng pagkabulawan. Bulawan gihapon siya, bisan siya dunay lapok. Mong simbahang Katoliko, bisan pa ni daghang tawo nagpuyo nga daotan, nagpabili ng tinuod ng simbahan. Ang problema lang nato maon eh, ato ni hugasan ang hugaw. Muna yung problema sa Katoliko. Sayon, atong problema gamay na ganoon ta. Magbago ta sa atong kinabuhi. Muna isinggit na to sa atong mga programa, sa atong mga street evangelism, bagong kinabuhi. Asimbahang Katoliko, nga puyan niyang ebanghilyo ni Kristo. Muna atong misyon karon isip mga Kristiyano. Tabangan na to ang Katoliko pagtabang. Di kay tabangan na to atake ang simbahan. What ay mahimo niya na? Mogon ang pinakadahong simbahan mo. Dinhidaghan ang bilyon ko ni membro ani. Tapos tabangan na ito ang atake. Kanus ata makatabang ang simbahan Katoliko kung magtabang tagwali sa bagong kinabuhi. Maunang ako bitaw ina ng mga pastor, kanang inyong pangatake, di man ang makatabang ang simbahan. Gawas kung kamu nag-ibanghilyo na mabago ang mga Katoliko, diha mo saludar kami kaninyo na kamu mitabang sa misyon sa simbahan. Ang taupanawagan sa atong simbahan, be holy for I am holy. Mingon ang Ginoo. Si Pope Francis ni ingon po nga, magkinabuhi ba ta? Sa pala ang kinabuhi. Mone nga, tabangan nato. Kitang Katoliko nga mga evangelizers, kanang mga non-Catholic evangelizers, tabangan nato. Ang Katoliko o ang inyong pong membro, kay di mamuta makasiguro nga, may membro inyong daotan. Mariyara man tatanan. Makasala ba ta? Magtinabangay na lang ta. Nga isip simbahan, isip religyosong grupo, iwali na ito itudlo ang pagkabalaan o pagkamatarong, ayaw lang may kuha ang simbahang Katoliko. Kaya nagtuon ang mga tinuod, pabilin na may dire, pero magpuyo lang may sa tinuod na kinabuhi. Diha ni Anang Partiha, makatabang mo sa misyon sa simbahang Katoliko. Dagan salamat o mayang gabi, ikan natong tanan. Ligo na lang yung Brother Paul ang inyong pagtuo sa Balaang Trinidad. Okay. Pinaka cardinal nga doktrina. Okay, so wala tayo time. So ito po story ako kung nakay... Okay, story. Ano na, ako nagpasalamat itong kinahan na po nga itong po respetar ang tag sa tag sa kabaruganan. But anyway, kita rin base sa itong nadungga na sa Mataghabig, kita rin na sayon kinsa ang matuod.
No, so sa mga karon, basta importante nga magtinabangay lang ta. Ta. Okay. So, kuwanta last statement niyo? Okay. Lagi Brad Paul. Okay, daghang salamat no ni ining kahigayunan nga nahimong channel ang atong Bisdak Radio Online nga madungga nato ang pagtulon ang Dios noon dayon usa ka pagdapit sa atong kinabuhi labi na sa mga Katoliko na dinhi ang pinakabagang duot sa katawhan hinaot atong iampo no ang kabaguhan sa kinabuhi sa matag usa ilamang sa mga Katoliko lakip na usab sa mga dili Katoliko ato po silang iampo kay mao man ang pangamuyo sa Ginoo. Father, may they be one. Ang tanan, welcome sa simbahang Katoliko. Kitang tanan mga anak sa Ginoo. Kitang tanan gipangga o gimahal sa Ginoo. Hinaot nga puy-an nato ang kinabuhi isip anak nga matinahuron dili nato hatag kasakit ang Ginoo. Karon mao naman ron ang Semana Santa, ang atong paghandom sa pasyon ni Kristo. Isip man lang pagpasalamat nato sa iyang kasakit, sa iyang pagtanyag, sa iyang kinabuhi, paghalad, kay gihigugmata sa Ginoo. Mao nang atong baslan ang Ginoo, kining atong kinabuhi, di man ni ato. Iyan eh. So sa iya nato na ibalik, o puyan nato ang matarong niyang mabalaod para ang Diyos sa kahitasan na nagluwas ka nato, nagsakripisyo ka nato, malipay ka nato, o dawaton kita niya dito sa iyang gingharian sa langit. So daghang salamat sa tanan nga naminaw, hangtod sa sunod nga panahon sa atong panag-uban og salamat usab sa akong amigo di gud mi ini di gud na mo putlo na among panag-amigo ni ini bisan lay palig tinuhan ato gud ning soon ato ning mahalon og ato pod ning iampo o samang bahin ni ampo po ko ni pastor nga makigugmaita sa usag usa isip mga Kristiyanos di lang ta mag-away total matubang maghiapon ta sa Ginoo isara atong Ginoo sa ato pa ni Pastor Claro ang Holy Trinity. So diha kita nahimong igsuon, tinuod nga mga igsuon na magpuyo sa pakigugmaay. Sa atong moderator, daghang salamat o sa atong timekeeper, sa tanan nga mo'y hinungdan sa kalampusan nining atong programa, may tungod sa debate. God bless kanatong tanan o maayong gabi. Okay, si Pastor Claro. Okay, salamat kayo. Nining higunan niyong gihatag ka na ako. O sumala pa sa hong isa-isa sa inyo. Nga kumparar ang pagka-universal sa pagtuos sa Universal Church Baptist o sa Katoliko. Kami biyawan niyo gilabot, pero kamo among gilabot. Kamo among gilabot, kaya ang balaang Trinidad nga atong gituan mo na yung nakausa sa tuwa. So, manang sa ako lang, daghang man dyan maghukom, pero para sa ako lang, kanang balaang Trinidad niya yung gituhuan, mo labing dako nga, dako upag respeto sa inyo. O, mag-isigot lang ito sa propesya di sa Biblia, ang Katoliko ba ang katapusan nga, kung naa maguba man ang Kristyanismo, katapusan may maguba ang Katoliko. Maguba ang Katoliko, guba na ang Kristyanismo. Manay propesya, brad, nga mapildi kita sa kalibutan. Pildi kita sa atheism. Ang kung maguba nilang Katoliko, guba ang Kristyanismo. Manang walang siguro kasayod ang uban niya na ang role sa Katoliko diha sa propesya. Kaya lagi ilang itanaw good lain naman dayo, no? Pero sa nag-isigot mi ni Barpol, pasalamat kong inanagi lang pagtuo sa Diyos, sa balaang Trinidad. So, dalay ko ng Diyos. So, unta nga nagapaminausab, makakat-on po sa mga pagtulunan, nga ang pagtulunan, nga luwas kita diha kang Kristo Jesus. Diha sa balaang Trinidad, wala na ilaing Diyos nga atong gisaligan, gawas kaniya mo, na'y pinakadako. Masipyat kita diha, sipyat na kita nan. Muna nga, unta, dili ta masipyat diha sa balaang Trinidad. O, salamat kayo sa Diyos. Okay, mga brothers and sisters. So, sa dili pa may mga iyo o last na yun nga prayer gikan ni Pastor Claro. So, atangi lang ninyo mga brothers and sisters kung adorable sila yung maschedule nga debate. So, amura nang ipo sa Facebook. Kay wala may oras karon na higayon na. Okay, so, Pastor. Magambot ha? Salamat kayo o Diyos, nining takna sa kagabion. Salamat amahan, bisa man sa pahayagay na mo, may tungod sa kamatuuran. Ginoo kami mausa lang yun,
diha sa Balaang Trinidad nga among gituhoan. Ug salamat nga pinagi kang Kristo Jesus kaming tanan na usa. Ug Ginoo ikaw ta magauban nga nga makatawhan din Ginoo makaangkon gyud ni ana nga kabaguhan sa kinabuhi pinagi diha kang Kristo Jesus. O Ginoo mo lamang gi salig kini unta kining mga butanga nakahatod gyud og himaya sa imong ngalan. Among giampo tungod lamang sa mahal nga ngalan ni Kristo Jesus. Amen ug amen. Okay, salamat sa inyong pagpaminaw hangtod sunod higayon katong mga text og mga kuanha kanang mga messages ninyo pasaylo nga wa gid namo kay nabasa tawos kadaghan mga brothers and sisters. So okay, lagi horot ang oras ani. So ako na lang moingon kaninyo inyong pagkaitresado pon an sa inyong pagkamapalubon ang resulta kalapusan. Ay kalimot kay sa Bisdak Radio kanaminaw ang online radio sa mga Bisaya kay sa Bisdak Radio. Sikat ka. Mayong gabi yung tanan. Oh, goodbye and God bless. Kamu ang asing sa katauhan nag-ingon. Kanato ang Ginoo kung ang asing kawad-an sa iyang kaparat wala na kini kapuslanan ug angay lamang isalibay ug tunog tunuban sa mga tao kun maingon niini ang tao kawad-an siya bili ning kalibutan kamu ang kahayag sa katawhan nag-ingon kanato ang Ginoo ang syudad nga nahimutang sa buntod dili kayo't matago walay magdagkot ug suga aron lamang tagduan sa gantangan ibutang gayud sa tungtunganan aron mudan ag sa tanan busa ipadan ag gayud ang inyong kahayag at tubangan sa mga tao aron makita ang maayo ninyong buhat ug magdaig silang kanan sa inyong langit nung amahan ug magdaig silang tanan sa iniyong langit nung amahan. Sa ipadan agayud ang inyong kahayag at tubangan sa mga tao aron makita ang maayo ninyong buhat ug magdaig silang tanan sa inyong langit nung amahan ug magdaig silang tanan sa inyong langit nung amahan kamu ang asin ug kahayag. Uy tao, nasayod ka ba?
punasa ang imong padulnan dinhis kalibutan lumalabay ka lang naninguha kabas kaluwasan sudong nga ang imong mga buhat kalipay pa ang imong nahatag dinhis kalibutan lumalabay ka lang paninguha sa imong kaluwasan Hoy tao, nalantaw mo ba ang kasakit gumikan sa sala? Nagpatalinghog ka ba sa inagulo sa imong iksoon? Hoy tao, nasayod ka ba sa imong padulnan? Hoy tao, nasayod ka ba? Kung asa ang imong padulnan, dinhis kalibutan lumalabay ka lang, naninguha kabas kaluwasan. Sudong nga ang imong mga buhat kalipay ba ang imong nahatag dinhis kalibutan lumalabay ka lang paninguha sa imong kaluwasan.